Okay. Una sa tanan, mayong gabi medyo taas-taas ang mga paggabi unong karon. Kaninyo tanan, kanatong tanan, ang ilabi na karon sa akong mga aniya karon kauban din sa dialog o sa at among moderator. Mayong gabi oh. Maulang, kanara. Sige tay, padayon tay, kanang sugod na imong oras. Ako mo ba? Abi ko ba og pailagapon. Okay. Mga igsoon, mga higala, kini nga tema, controversial kayo sa yunan ka, akusasyon man nga ang Seventh-day Adventist Church, PK og sulpot. Grabe. Apan, ako kining gibarugan, sumala sa akong pagsabot diha sa Biblia o anaa po'y mabasa sa referensya. Kini nga maong tema nga akong pamatud-an nga piki og sulpot ang Seventh-day Adventist, amo na ning gisugdan ni Bra Peter. Pero wala na matiwas, busa man siya nga atong among tiwason, pero dili niya tiwas kay magsugod man ko. Okay. Pag-ingon nga unsa man ning gitawag og sulpot. Kining sulpot kanang kalit lang ba nga mitunga nga sa matod pa nila sama sa ohong nga kalit lang nitunga nga nakadungog og lipak nya na. Nya kining piki unsa man kay matawag magyud nato og piki kay naa man diago sa atong tema Seventh-day Adventist Church. Kung inyong ganita church, Pangginoo na o Pangginoo na basta yung church. Karon kay ang church diha ngano mang napiki tungod kay sumala din sa mabasa akong basahon na ha. Basahon ko ni. Mugamit lag usara ka bersikulo ang akong gamiton. Basahon ko ni din basahon ko din sa libro sa Salmo. Mato pa din gawas kung ang Ginoo maoy magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago niadtong nagtukod niini. Gawas kung ang Ginoo maoy magbantay sa siyudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Unsa man yung nga kawang lamang ang nagtukod niini. Unsa man kawang sa to pa bugos piki. Kaya nga naman, kining pasabot mo ning balay din iglesia man sumala sa atong mabasa diya sa 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nga giingon nga ang balay ang iglesia mao ang balay nga sukaranan sa kamatuoran. Unsa man ang sukaranan sa kamatuoran? Lang balay mga istruktura dili. Ang balay dinhi mao ni iglesia. Unsa man ni iglesia? Ito bang giingon diha nga call out one, tinawag sa Ginoo. Muna nga mingon ta nga ang Seventh-day Adventist Church dili ini Seventh-day Adventist lang. Kay Seventh-day Adventist lang sakop ra na. Pero church gani katawhan na sulpot. Ngano na sulpot man tungod kay nitunga man lang kalit nga walay nagsugo kano sa aman nitunga. Sumala din sa mabasa din nato giingon din
Seventh-day Adventist Church founded by Ellen Goldwhite niadtong 1863. Kining gibutang din nga ang founded by Ellen Goldwhite, usara ni siyang giingon din nga founded, pero upat ni sila nga nagtukod ini. Ang nakarehistro lang dito si Ellen Goldwhite, mao na nga siya mo gibutang din nga founder. Founder si Ellen Goldwhite. Upat ni sila, si James White, si Ellen Goldwhite, si Joseph Bates, o si John Nevin Andros. Upat ni sila. Pero ang naparehistro din dito sa ilang gobyerno dito sa Amerika, si Ellen Goldwhite man, di siya mo inabutang siya founder na. Kung maingon gani, tinukod og tao, piki na. Kay tawag man nagsimbahan, niya og simbahan gani pang Ginoo. Nan og dili ang Ginoo may gatukod ana, piki. Bugos. Muna diha ang kwintada diha nga ang pagkapiki sa maong Seventh-day Adventist tungod kay gitukod man lamang og tao. Niadtong giparehistro ni adtong 1863, pero sa pagtukod ini 1860. Mao na nga ako nang napamatud-an kay ang pangutana kay iyong manako nga sumala sa Biblia o referensya. Tingali si Brad Pitt, Peter ni mangutana. Ingon man kang sumala sa Biblia o referensya, mabasa ba sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist sulpot o piki? Ay, wala man po na mag-ingon sa akong tema nga sumala sa mabasa sa Biblia, kundi sumala sa Biblia. Sa to pa, pasikaran na itong Biblia. Namunay akong nakita diya sa Biblia sa Salmo 127, versikulo 1, nga gaingon kawang lamang ang tinukod og tao. Matod pa ni David. Muna nga maigsoon, ang akong pagpamatuon nini, paingon nga nagsulpot, ako nagisulti, nanong nahimong sulpot, tukay mitunga man lang ining ulahin katuigan, 1863. Muna nga, ang gitukod sa Ginoo, dugay naman ka ng Kristiyano. Gitukod sa Diyos, dugay naman, na ang pagtukod ani mayong tao, bisag gitukod sa 1863, o 1860, kung na ay mabasa unta nga, gisugo sila. Kinsa may musugo ni, katong mga apostolis. Gisugo sila nga magtukod. Pero asa man ay gitukod po? Dito mamgod sa Amerika. Nan, wala may nakaatok Amerika kay aron magtukod og Seventh-day Adventist. Muna nga, nisulpot lang dito sa Amerika. Tawag og Seventh-day Adventist. Kani pagka Seventh-day Adventist God, kini sila, palpak, tungos po kapalpak magod ni William Miller. Membro magod ni sila sa gitawag og Millerite, kang Miller na bundok. O niya, napalpak ma si Miller, na wala si Miller, hangtod karon wala may bali og asa siya paingon, kung kasi ang pagpanagna nga napalpak, maong gisalo nila sa mga upat ka tao. Nya kining Seventh-day Adventist ang nag-propose na ani nga ngalan sa ilang simbahan si Joseph Bates, kay adunay saka pastor to sa kuan ang Seventh-day Baptist mo'y nakapi-influensya ni Joseph Bates. Himo nang gipropose niya nga ang ipangalan sa mga pundok Seventh-day Adventist. Kato kang William Miller na Adventist, gidungagan lang og Seventh Day.
Nahimong Seventh-day Adventist na karon kay natukod naman naman na nga kadtong gitukod ang natukod ato tao naman nya sumala sa Salmo 127 lagi nga piki kay nganong piki man kawang man ang nagtukod kay tao ra may gatukod kay mayon gani ka simbaan nga tinuod tinukod tao kon Dios gyud gatukod yan na mo na nga sakto gyud ni akong pagpabarog nga kanang na ang gitukod og tao piki gyud nya nganong ni sulpot tukoy ulahi naman ning katuigan mitunga di man kay kani adto ra Time na okay time. okay salamat Nakamute man day ko, bantog ra nga. Kadungog. Alright. So nahuman na ang 10 minutos nga pamahayag sa affirmative side. Arita sa cross-examination sa negative side, ngadto sa affirmative side. Bro Peter, ready na ka? Hindi na bro. Let's go, bro! Okay, unang pangutana Elpidio Birana, nakasabot ka ba sa imuhang teksto sa Biblia sa Salmo 127:1? Kasabot ka ani wala? nakasabot kaayo sunod pangutana Sunod pangutana kay nakasabot ka man ani imuhang teksto unsa man ni siya? Present tense, past tense, o future tense? adi na kinahanglan future tense o past tense ba ang gipasabot diha nga ang gitukod og tao tawang Objection. tawang lang Say objection, bro. Say objection. Akong objection Mr. Moderator sa ako ang categorical na itulo nga pilian. Dili kay ingon nga dili kinahanglanon kinakasabot man siya ani. Unsa Okay. ang pulong nga magatukod? Kanang pulong magatukod sama siya past tense, present tense, o future tense. Kaya nakasabot man Okay. siya matud pa. Bato ba Okay. Mr. Moderator? Okay, moderator's time. Moderator's time. Moderator's decision ta. Tayo na sa atong rules nga ang pangutana nga categorical, tubagon o categorical ay ha mo paliwanag, explain. So naa siya itulo ka categorical nga gilatag sa imo ha. Past tense ba na, present tense or future tense. Palihog tubag nga na tayo niya. okay future tense future Okay. unsa mag-ingon diri gawas kun ang Ginoo maoy magtukod sa balay future magtukod wala man ingon gawas ang Ginoo nagtukod magtukod man sa future muna nga ikaw maigo gyud ang Seventh-day Adventist Church kinaigo man sa future nga piki Next question. Okay, so sunod pangutana, Brother Elpidio Birana. Kanang pulong magatukod, future man di ay na sumala nimo. Wala ka ba nasayop ana o nasayop ka ana? wala ko na sayop sunod pangutana Sunod pangutana, nasayod ka ba kung unsa ang pulong magatukod? Ang pulong magatukod mao ang present tense magatukod on the spot. Ang pulong pagatukuron is future tense. Ang pulong natukod is past tense. Nasayod ka na wala? aw pareha na ang pag ganit magatukod magatukod mo lang nagatukod Objection. paingon ganit nagatukod Categorical. Okay, bro, kuan, palihog lang tubag categorical kung nasayod ba ka o wala kay nang sa atong rules. nasayod ko sunod pangutana Kay nasayod ka man di ay. Kining imuhang nasayran, kining pulong magatukod. Sumala nimo future tense. Wala ka masayop ni ini? wala O nasayop ka ni ini? ko masayop tubag wala ko masayop sunod pangutana Sunod pangutana. Sumala pa ni ChatGPT ang pulong magatukod is present tense. Asa may imuhang reference nga nagpamatuod nga kining Salmo 127:1 future tense ni. Asa man imuhang ipakita? Pakita ako nga future tense ni. future tense lagi na
Pagin mo magatukod, sa itong papyot yun, may mo po nag-present. Okay, sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Kinaingon magagmahimo po ang present. Okay. Oh, Ang iyahang scope sa maong gitawag og present tense, mao ang present nga matud pa ni ChatGPT, naka-ready na ang iyahang mga materyales og naka-ready na pud ang magtutukod og diha gitukod kay magatukod man ang iyahang giingon. Ang pangutana, kana nga materyales nga naa diha, unsa man nga materyales, Seventh-day Adventist o Roman Catholic Church? objection, Mr. Moderator. Oh, objection. Objection, Mr. Moderator. Oh, sa objection tayo. Ang akong pangitaon diha, kaya ingon mo lagi nga sulpot og piki, Tay, unsa imong objection tay? Tay, unsa imong objection? ang objection, Panahon ron sa objection, dili ron panahon sa tubag. Unsa objection mo oh, tay? ang akong objection mao ni, kay sa among tema, sulpot og piki man ang Seventh-day Adventist. Unya, kung pangitaon niya, asa ang Seventh-day Adventist diha, nan, kay makita niya ang Seventh-day Adventist. Okay. Tubag mong guna kanay mo tay, dili mo guna objection tay, tubag mong guna tay. Kay mag-object ta kanang natay tay gilagin, na ba say gilabag sa tema, og na ba say gikuan, na ba say gilapas sa rules, gawas ba siya sa tema. Mao lang na sa kuan sa tong objection kay kanang imuha tubag mong guna sa iyang pangutana di. Iwasan na nato sunod ha. Okay, moderator, kuan tay, mahimo po na nga unfair sa pikas kay gi-post man ako ang imong oras. So, likaya lang na nato yung una nga kuan ba nga objection kay para nga dili ta malangay. Okay, Bro Peter, utroha imong pangutana, unya i-play na ako ang imuhang oras kung mutabag si Tatay Birano. Tatay Elpidio. Sige, Bro Peter. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, ang scope sa maong gitawag og present tense, mao ang naka-ready na ang iyahang materyales o naka-ready na pud ang magtutukod. Kaya nag-ingon man siya dire, magatukod sa balay. Hato pa, materyales sa balay o ang magtutukod na ana. Naka-present na, kay present tense man eh. Sumala pa ni ChatGPT. Ang pangutana nako, unsa man ang materyales nga naka-ready na? Seventh-day Adventist Church o Roman Catholic Church? Patubag kategorikal. Wala pa tay. Mr. Moderator, objection. Atay. Oh. Wala may mag-isgot o mao ang Catholic Church. Ang Seventh-day Adventist mao among gisgutan. Nganong i-appeal man niya ang Roman Catholic Church? Okay. So, Bro Peter, moderator's decision. Bro Peter, i-reconstruct lang imong pangutana kay matod pa ni tatay, wala siya mag-hisgot kung Seventh-day Adventist pa na diya. O Roman Catholic ba na ang hisgutan diya? Mr. Moderator, counter objection ko. Dili pwede nga dili tubagon. Kay ana manggod na siya. Umupakita ba ka og piki, naa kay basihan nga kini o piki ni. Kini mo idili piki. Ana manggod na. Palitan karon kwarta. Mayon nga kini sa kalibo piki man eh. Unsa may imong basihan? Mudala ka og sa kalibo nga dili piki aron nga mapakita nimo nga dili siya piki. Papakita nimo nga kini mo piki. Nga na manggod na kay piki magang Seventh-day Adventist. Ato pa gi-compare nako diha sa iyang gipasakupan kay ngano man nagdebate bi aming duha. Kami Okay. duha ang nagdebate ni. Dapat upat niya. Mr. Moderator, objection. Tay, kausa na ta mo object tay kay malangay ta og dagan kay mga objection mo, mag-decision na ang moderator. Ang kuan, ang tubag manggod ni ang objection manggod ni Bro ni Tay Elpidio Bro Peter nga diha sa Salmo 127 versikulo 1, wala siya maghiskot diha kung SDA ba na o Roman Catholic. Karon lang tuwalya. Wa siya maghisgot diha kung SDA ba na o Roman Catholic. So, bisan pag imo nang ibalik ang imong pangutana,
dili niya tubagon kung SDA ba na o Roman Catholic kay dili wala siya naghisgot niya na. So ang decision sa moderator, i-reconstruct lang imong pangutana or proceed ka sa laing pangutana. Next question, next question. Okay. Sunod pangutana, Elpidio Birana, sumala sa imuhang pagpamahayag, sumala sa Biblia ka nagpamatuod. Diha sa Biblia, Elpidio Birana, kinsa ang nagsulti diha nga ang Seventh-day Adventist sulpot og piki, kinsa? Okay. Mr. Moderator, objection. Tayo, sa objection tayo. Ang akong objection mao ni iyahang pangitaon diha sa Di na, akong di na gibasa objection tayo. Tubag na tayo. ang Seventh-day Adventist. Di- Ang akong gigamit na Mr. Moderator, gigamit ko ng Salmo 2:27. Moderators ta. Mag-object ganita, ang likaya nato sa atong objection nga mutubag ta sa maong pangutana. Kay ug mutubag ta sa pangutana sa panahon sa objection, dili na objection. Ang akong pag-ingon nimong objection, unsa may gi-object nimo? Ning lapas ba siya sa rules? Ning palayo ba siya sa tema? I-personal ba kaniya? O unsa man nga objection ang unsa may rason nga nung ni-object ka? Ako na isulti og nga unsa iyang gisulti nga Okay. object ko. Ang imuha man god pag-object mo ang imong objection tubag sa ihang pangutana. So dili Okay. man pwede nga nasa atong rules nga dili pwede nga mutubag ka sa mong pangutana sa panahon sa objection. Unsa objection mo tay? Ang objection ko niya ni naghisgot magud siya nga naabay mabasa diya sa 127 sa Salmo 70 Adventist. Labang sa mga Mr. Moderator, gisulti na ko daana nga sa tema wala ko mag-ingon nga sumala sa mabasa sa Biblia. Ibasihan ko lang Biblia sa pagpamatuod nga haom ang 70 Adventist sa Salmo 127 versikulo 1. Okay. Moderators decision ta. Bro, ang pangutana man gud ni Bro Peter Tay, wala nimbiya na to siya sa Salmo 127 versikulo 1, ning proceed siya sa laing question. Kanya sa pagkadumdum nako sa iyang pangutana, nangutana siya, kinsa nga tao diha sa Biblia ang nagsulti nga ang Seventh-day Adventist sulpot og piki. So ang iyang gipangita tay pangalan sa tawo. Mauna ang iyahang gipangita sa imuha. So nasa imuha kung ang pagtubag kung kinsa na ang pangalan sa tawo nga nagsulti ni anak kay maunay gipangita niya sa iyahang pangutana tay. So Bro Peter, mukuan pa ka? Mu-counter pa ka o Okay na bro, imo lang gikuan bro, imo lang gisaysay bro, imo lang gisaysay. Okay na. so mao na akong pagsabot tay ha. Mao na akong pagsabot. So Bro Peter, kontroha imo pangutana kay para nga kuan magtubag si tatay akong i-play. Akong balikon ang maong pangutana, Brother Elpidio Birana. Ang imong pagpamatuod naa sa Biblia. Wala ko nangitag mabasa ba? Gamitan ning dalunggan ha. Wala ko nag-ingon mabasa ba? Ang akong pangutana, nagpamatuod ka man sumala sa Biblia, diha sa Biblia kinsa ang nagsulti nga ang SDA sulpot og piki. Tubaga, kinsa? Okay, tubagon ako. Wala kay mabasa diya sa Biblia nga nagsulti nga ang Seventh-day Adventist piki, kundili ang naa sa Biblia ang tinukod og tao piki yun na. Kay imo magkawang man ang tinukod tao na nya kay Seventh-day Adventist tinukod magtao. Di igo kayo diya sa Salmo 127 nga kuan gyud piki. Na. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Nadungog na ako nga niingon kag walay tao nga nagsulti. Buot ba nimo pasabot ang imuhang pagpamatuod dili sa Biblia? Imo-imo ra kay wala man day tao nga nagsulti diha sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist piki og sulpot. Imo-imo ra day ni wala day sa Biblia sumala sa imong tubag nga wala. Tubag yes or no? Okay, tubagon ako. Ang akong Mr. Moderator, sa Biblia, ha? Dili, explicar mo ni. objection Mr. Moderator. Objection Bro Peter.
pangutanang kategorikal pagatubagon sa kategorikal. Okay. Wa ko nang inhanglan sa explanation. Okay. So tay naa na sa atong roles nga ang pangutana categorical tubagon og categorical. So bro, utrohay imong pangutana bro ang categorical unya magsugod imong oras inig tubag ni tatay. Okay, ang akong pangutana, imong tubag wala. Ang akong pangutana, naabay kinsa nga tao nga naa diha sa Biblia, ang imong tubag wala. Nagpasabot nga ikaw ra na day nagpamatuod ani ug wala sa Biblia, tubag yes or no? Okay. Ang akong tubag ni ana, nganong tubagon ko man ng yes or no? Nung Objective- naman kakinsang tao. Yun. Tay. Naa mo na tay sa tay. Yes Okay. or no ba di na di man na yes or no ang tubag na. Ang iya man kong moderator. ang iya man kong pangutana tay nga categorical sa yes or no kung nagbuot-buot ra di ay ka mo ni premise niya ha akong utron para masabtan. Base sa imong tubag kaganiha ingon niya ni Bro Peter nga ning ingon kang dili di ay mabasa. So ang iyang follow up sa ato pa nagbuot-buot ra di ay ka sa pag-ingon nga ang Seventh-day Adventist sulpot. So yes or no? Mao na nagbuot-buot ra ba di ay ka? Yes or no ana ba? Pakitubag tay. Ang pangutana mo gud Mr. Moderator nagbuot-buot ba di ka? Hindi Oh. ang tubag nako. Nagtubag nako dili yes or no kun dili wala ko magbuot-buot. Wala. Di na may categorical tay nagbuot-buot ba ka? Yes or no? Ana mo gud siya gud. Oh. So, naaman sa atong rules na, dili po pwede nga, dili na Sige, akong tubag. Kuan kay inyo Tubag mag-agreehan. ko, tubag. Sige, palit tubag. Wala ha. Paminawa ang explanation ha sa tubag. Wala tay mabasa diha. Objection, moderator. Objection. Wala. Objection bro. Wala ko nang tanaan nagnabay mabasa. Wala ko nang tanaan na. Ang akong pangutana, tubaga, yes or no? Saro naman sa... Ano ni mga tubagon ako yes or no? Sige ko no. Okay. Ang ako ang pangutana, mauna sumala sa imong tubag, wala sa Biblia. Tao nga nagpamatuod nga ang Seventh-day Adventist, piki og sulpot. Ikaw biya ni tubag ana. Karon gipangutana ta ka. Buot day sabton, imo-imo ra ni. Kay wala man sa Biblia. Tubaga yes or no? No. No. Dili ako lang kundi na masabot sa Biblia nga ang tinukod lagi og tao peke. Masabot na sa Biblia. Ang imo ug pangitaon diha ang tubag na mabasa sa Biblia. Wala ba ta magsabot nga sumalas mabasa sa Biblia? Di mo lang nga sumala sa Biblia. Sa ito pabasihan ang Biblia. Kay basihan na ang Biblia, munang nabasa dako diya sa Salmo 127 na kawang, sabi na kawang, bugot, piki. Next question, next question. Sunod pangutana, Brother Elpidio Birana, matod mo, no. Sa ato pa, naadi ay tao nga nagpamatuod diha sa Biblia, kiningon magagno. Ang pangutana, kinsa man tawhana nga nagpamatuod nga ang Seventh-day Adventist, piki og sulpot, kinsa kiningon magagno. Kinsa? Objection, Mr. Moderator. Objection tay. Ang ako manggod nagpagtubag sa no, kaya ingo man siya naaba. Naaba, wala. O di, mo, wala may mabasa diha. Nabaday mabasa diha na si Seventh-day Adventist. Wa man, asa ka basag gikan sa Genesis Santos Pidene, wa man kay babasa si Seventh-day Adventist. Okay, moderators time. Moderators time. Pasensya na tayo ha kay naamong gud sa ato ang rules kaganiha nga naamong gud diri sa atong rules. Ari sa atong rules Asa to? Number 9. Nasa atong rules ang unang nga role naton, role number 5, answer directly to the categorical questions such as yes or no, ABC,
true or false, etc. as long as it is not making the question fallacy. So naay categorical tang, naay rules tang nga mutubag yun sa categorical. Naapod tay rules diri tay sa rule number 9, respect the answer of your opponent. Rebuttals during interpolation is prohibited. Ingon gay kag rebuttals tay kana bang mamahayag ka ang ikaw nga nangutana, mo ribat hinuon ka dili ka mamahayag. Unya ikaw pud nga ning tubag, ikaw ang nagtubag, imbes nga mo mutubag ka ning object ka unya na-post na imo ang oras pag objection, unya ang imong objection tubag sa iyahang pangutana. So mao na mo ingon ko tay nga likayan nato tay pwede mo pug ka tay kung dili ka mutubag tay naaman tay number 8 nga rule nga if the debater doesn't want to answer the question, he or she can say pass without further explanation. So og di ka tay gusto mo tubag sa iyang pangutana, pwede ra ka mo ingon nga pass. So pag pass ka na, next question dayon dili na mo ingon nga ikaw mo explain pa ka nganong ning pass ka. Ana ra na tay. Okay, pwede ba mo kuan kog objection? Pwede ka mo object tay, pero sa panahon sa objection, dili ka mo tubag sa iyang pangutana panahon sa objection kay unfair na sa nangutana nga na-post ang imuhang time, pero gitubag nimo iyang pangutana. Gagiagi nimo objection. Mao na ba ang dapat natong bantayan sa panahon sa Mr. objection? Moderator, dili ba kung motubag ka sa categorical, no, yes or no, wala o naa, kinahanglan, i-explain nimo nganong nitubag ka ni ana. Explain ako. Oh, na mao na tay. Ito. Oh, mao na. Pero kuan pod, una kang motubag og categorical. Oh. Unya, mo explain ka og 30 seconds. Hindi ko man Bitaw to nga. 30 seconds next question. Bitaw to nga gayong kok no. Unya gi-explain ako nganong no. Kaya may mabasa yung tinuod ya nga Oh, unya pagkahuman nimo ga-explain nato, ni follow up man siya. Ni follow up pud siya. Unya naapoy categorical gihapon iyang follow up. So, ikaw kinaman sa rules, obligado gikang motubag og categorical. Kay na mao man na sa rules. Dili ingon nga kung di ka motubag categorical, mo object hinuon, unya inig object, dito ka motubag sa pangutana kay kuan na siya kanang unfair na kay sa panahon objection gi-post man ang imong time. So og tubagon nimo panahon sa objection, unfair sa nangutana kay naka-post ang time. Ana ba? Pwede ka motubag. Pwede mo ka motubag og pass. mas makabintaha ang nangutana kay napos ang time sa to pa mutaas pa yang oras. Unya maugmaan ta ni ani og kada tubag nimo magsige lang kag objection, unya sa objection ka mo tubag maugmaan ta kay i-post nako ang time. Muna lagi nga okay. Amo ni isip moderator dili ko bias ha, wala ko nagbias. Gi-explain ako sa inyo ha og unsaon nato paggamit ang rules sa atong debate. Gi-explain ako sa inyo ang duha. Kay og halimbawa sa panahon na pud ni Bro Peter, og ikaw na puy pangutana, inig pangutana nimo mo object si Bro Peter. Unya pag object ni Bro Peter katong iyang objection, tubag di ito sa imong pangutana. Madugay ta, malangan ta. Kadyot lang Mr. Moderator ha, kay sumala sa akong na-experience nga ang debate kung doon ay categorical nga pangutana tubakon sa categorical. Unya human tubag sa categorical, i-explain nga nung tubag siya na. O kano pag pangutana, mo hatag ko siya og premise. Aya po din siya ipangutana. Mo tong gibuhat ni Peter. Premise siya, nangutana dayon. Dali na si pagpangutana, Ulugon ko. Dara, wala ta sa issue ni ana sa mga categorical nga mo explain. Explain human o tubag sa categorical. Wala ta issue ni ana. Ang ako alang gipasabot sa inyo haba nga dili ko super ko na Mr. Moderator. Dili. Ay, kung palitan, matubag ko, yes. Kanya, wala mga ano, mga yes. Muna mo gani.
I-explain ka, gyud ka kung nangis mo Yes. katubag. Mo na yung ingon nga wala tay issue ni ana kung mo explain ka kay naman na sa atong rules nga i-explain nimo human nimo tubag sa categorical. Mao lagi. Ang ako alang ang Okay. pahuna sa ko para nga masabtan na to ba. Ang ako alang nga gusto ipasabot sa inyo nga sa inyong duha nga inig panahon sa objection dili ang objection dili nato gamiton para motubag ta sa gipangutana sa maong katbang. Dili man na objection og motubag katay sa panahon sa objection. Mao na nga og di ka motubag, pwede pod mo ingon kang pass. Unya og gusto ka motubag, either sa categorical, explain ka og 30 minutes. 30 minutes, 30 seconds. So, imong tubag kang categorical, halimbawa, imong tubag, no. So, na kay 30 seconds, gurasan po na nako dire 30 seconds nga explanation nga nung no imong tubag sa categorical. Ang nahitabo man gud sa kasagaran, mo pud diha nga ako ang nakita sa imong mga objection. Dili ingon nga bias ko taya. Ang nakita nako sa imong mga objection, inig-object nimo, mutubag ka sa pangutana ni Bro Peter. So dili ang objection tay dili na siya panahon sa pagtubag. Panahon na siya sa pag-raise og unsay concern nimo sa iyang pangutana. Okay, kana. Sige, next proceed ta 4 minutes and 31 seconds. Taas pa ni. Bro, padayon bro sa imong pangutana. Okay, sunod pangutana ni ingon kag no. Buot pa sa buot nga naagi di ay tawo nga nagsultis diha sa Biblia nga ang isdi sulpot og piki. Ang pangutana, kinsang tawhana nga naa sa Biblia nga nag-ingon nga ang isdi sulpot og piki? Kinsa? Pwede ba, Mr. Tigpangutana og utro nimo tong pangutana nga akong gitubag og no? Okay, akong balik. Sa patong imong pangutana. Akong balikon. Nangutana ko sa imuha, yes or no. Nga imo-imo ra di ay wala kay laing kauban diha sa Biblia nga nagpamatuod nga ang 70 Adventist sulpot og piki. Imo-imo ra di ay tubagag yes or no. O niingon man kag no. Sa ato pa masabot nato nga naa kay kauban diha sa Biblia. Tubaga kinsa? Sige. Ngayon ang imong pagpangutana naabay mabasa nga Wala ko nang may babasa. naabay tao. Oh, kinsang tawhana nga naa diha sa Biblia nga nag-ingon nga ang 70 sulpot og piki. Buta lagi nga gayon ko lagi no. Wala ko gan. Naa sa ato pa abot pasabot nga naa. Tubaga. Ha? Kay mayon magkinsang tawhana. O di wala. Okay, no. wala. Sige. Explain. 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 Explain ha. Minaw ha. Nga naman nga ingon nga pagpangutana nimo nga naabay tao nga nagsulti ang isdi sulpot o nag-ingon kok no. Explanation explain. Nga namang nano. So kay wa may makita diyang tao nga nagsulti ang isibit Adventist sulpot og piki. Ang akong gitumong diha gamit ang salmo man nga piki ang tinukod og tao. Mao na. Sunod pangutana. Hindi ang tao diha nga nais tao diha nga kasulti. Next question. Sibit di Adventist piki. Matod nimo kung tubag wala. Okay, ikaw mo tubag na wala. Nagpasabot ba? Nagpasabot di ay. Nga kining pagpamatuod nimo karon, ikaw rin nagpamatuod dili di ay sumala sa Biblia kay wala man sa Biblia tao nga nagsulti nga ang isdi sulpot og piki. Tubag yes or no? Wala man dahil sa Biblia, matuod pa nimo. Objection moderator, objection. Objection bro. Ana lagi untang pangutana ba nga mangutana ta maminaw unya maingon tag yes or no, mayon din nga no. Explain dayon. Yes, explain dayon. Dili na kaingon nga ang ako manggong pagpamatuod diha manggod ko gahapon nanuba manggod kog saging. Unya pagkahuman ako manggong gilaaga ang saging. Wala naman ni ko naman, ni Saag naman. Mr. Moderator. Tay mo hatay. Counter nimo tay. Sige tay. Ang iyang pangutana nga tubagon nga mingon siya og nabay tao nga nagsulti nga ang 70 Adventist sulpot piki. Dili nga ko no, wala.
O, ipa-explicar ko niya. O, di explicar na ko. Nga na yung kogno. No, wala tao. Okay, moderators time. Moderators decision na ta. Okay, moderators decision. Naamang ko to siya pangutana tayo nga categorical nga yes or no niya. Na sa atong rules nga muuna og tubag og categorical ay mo explain. So maunay gi-raise. Wala din ito moderator. Itubag na ko siya. No. Nag-explain ko. Ako sa tayo ba? Tay, moderators ta. Moderators. Sige ha, mo istorya po mo kwanto ang explain ko karon ha. Sige. Mo decision ng moderator kay nakita naman ko ning object niya ning counter na ka. So sunod niya na moderator's decision na. Ang gipangayo sa nangutana nga iyang pangutana nga categorical tubagon nimo og categorical ay ka mo explain. So mao na ang iyang gipangayo. So bro Peter, palihog ko otro balik sa imong pangutana nga categorical. Okay. Unya pagtubag ni tatay magsugod ang oras. Okay. Mauna siyang pangutana, Mr. Birana. Nangutana ko ganihin ha, naabay kauban nimo diha sa Biblia nga nagsulti nagpamatuod ba? Oh, naabay kauban ingon kag no. Okay, di ba ningon magigag no? Okay. Karon kay no man di ay. Buot di ay sabton nga imo raning timaha ug wala ni sa Biblia, dili day ni sumala sa Biblia. Kay ikaw may nagsulti ani ingon magagwala sa Biblia. Di ba? Okay, ang pangutana categorical. Tubaga sa categorical ang akong pangutana, yes or no? Ikaw ra di ay. Tubag tay. Okay. Tubag. Yes or Tubag. tay? Tubag. Tubag tay. Yes or no? Tubag. Oh. May kay ingon man kag yes or kani ikaw di ay nga pasabot nga wala mabasa. Moderator, objection. Dili lagi ko musugot anak lagi nga ingana lagi nga style lagi kay gadagan ang oras. Kinahanglan nga direct to the point ba? Yes or no? Pag ingog no, explain. Dili kay sa una man god nanuba mig saging, naabot og nga ragyo na kaayo dili ko musugot na. Okay. Okay, moderator's decision. Dili na lang. Tay. Palihog sa ko tay. Unsa imong tubag ato tay siya pangutana, yes or no? Ang iyang pangutana isa kay akong utrohon na iyang pagpangutana og mao ba? Ay, tay. Naas sa atong rules tay nga mutubag una og categorical ay mo explain. Lagi. Ang pag-clarify ang pag-clarify sa question, pwede nato himuon kung wa nimo maklaruhan. So ang akong pangutana, wa ba ka na i-clarify ko si mo ha. Wa ba nimo naklaruhan ang pangutana ni Bro Peter kay kung wa nimo naklaruhan ipautro na to sa iya ha para maklaruhan nimo. Sige. Sige. Dili na ako utro. Sige, utro ako no. Sige. Utrohon ako. Okay. Sige, Bro Peter. Okay, matod nimo no. Wala sa Biblia, walay tawo nga nagsulti sa Biblia nga ang SDA sulpot og piki. Okay? Ikaw gisulti ana. Premise na. Ang pangutana, imo ra di ay ni, tubaga yes or no? Dili. Tay. No. No. Explain tayo, No. explain. Explain. Nganong dili, nga dili ako ra kay tungod ba na sa mabasa nato masabot sa Biblia nga ang tinukod og tao lagi piki og sulpot. Walay mabasa sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist pero sabot man na nga ang Seventh-day Adventist sulpot og piki kay tinukod og tao. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana, imong gitubag no. Nagpasabot di ay nga naa kay kauban diha sa Biblia, kinaingon man kag no. Okay, karon kay naa man nagay kauban diha sa Biblia. Kinsa nga tawo, kinsa nga lana ang naa sa Biblia nga nagsulti ang SDA sulpot og piki, kinsa? Okay. Mr. Moderator. Objection sad. Tay. Kita. Ha? Sige, objection. Maanta ni ba? Ang iyang mong pangutana misleading question. Nga naman, ipangutana diha nga naabay tao diha nga nag-ingon nga Seventh-day Adventist piki kay aron na ako'y kauban. Ang akong
tubag, wala tayo mabasa lagi diha. Pero ang Ay, lagi tubag sa diha, objection ang tay. piki, ang Seventh-day Adventist, tungkol kay tinukod og tao lagi. Okay. Kumayo kung naaba ko kauban sa Biblia, wala. Na ako'y mga kauban. Nga naawala sa Okay. Biblia, nga nagsulti nga piki o sulpot Web. yung isli. Bro, Ah, Mr. Moderator, oras. Gabi na, web na ko kung oras. i-wave na lang nimo imong oras. Oh, sige, sige. I-wave na lang. Salamat. Magkaruta sige. ng punta. Oh, i-wave na Okay. lang. Oh, sige. 10 minutes. So, kuwan mo to, napay 1 minute unta to bro. Pero gi-wave naman nimo, ako nang gibalik. Alright, so mga igalag, mga igsoon, at mo gusto po unta ko mo basa sa mga komento dinhi pero karon na lang guro ko taw mo basa kay gabi na mga igalag igsoon. So, proceed na lang ta sa 10 minutes nga negative stand. Bro Peter, magsugod imong oras kung magsugod ka sa pagpamahayag. Okay, daghang salamat sa tanan nga naakaron dire. Nakita Sa na. Bro Peter, kadjot lang Bro Peter. I-remind ako utro ha sa matag debater, ang first stand is kuan siya, uninterruptible. Buti pa sabot nga dili pwede mag-objection sa panahon nga gapamahayag ang usa ka debater, affirmative or negative man. Sige bro, proceed bro, utro bro. Okay, daghang salamat. Mr. Moderator. Excuse me, Mr. Moderator. Asa man tay? Kaning, yung ka nga, walay mo interrupt sa first stand. Oh. Muna tong Nga naman, gitugutan man ko nimo nga ni-interrupt man ko kay nag-object. Gitugutan lagi ko nimo. Unsa? Imo man kung gitugutan nga mag-interrupt sa no? di kasabot. Ang atong Pakistan, Wa mo ko Dahil- interrupt dahil- niya sa yung ka Gani- walay objection. Yes, uninterruptible. So, buti pa sa pareho sa imo nga ganiha nga namahayag ka sud sa 10 minutos, si Bro Peter wala ning object sa imo ha. Sa ato pa nga dili pwede nga mo-object ka kay uninterruptible man. Pareho sa imo nga ganiha nga ug mo interrupt to si Bro Peter, dili to nako tugtan. So mo na sa karon, mausab na sa karon sa part na po ni Bro Peter, dili pwede nga mo interrupt na po ta siyang presentation. Pwede ta Pero, maka Mr. Moderator. Mr. Pwede Moderator. na ta maka-interrupt sa panahon sa rebuttals na. Palitan, Mr. Moderator, karon mamahayag siya siyang rebuttal. Unya naghimo na siya og personal attack o ad hominem. Nya dili ko maka-interrupt. Dili ko maka-ingon Mr. Moderator. De Objection. Oh. bro. Ang kung maghimo ang moderator na maoy mo interrupt sa iya ha, ikaw dili pwede kay once nga maka-notice ang moderator. Pero kay naaman pa sa atong rules nga ang moderator maoy mo decision. Kay og mahimo manggod nga mag-interrupt, madugay magutagod. So pareho sa gihimo na ko sa imo ha nga taya. Pareho sa gibuhat ko nako sa imo ha para mahimong patas, pareho sa gibuhat ako sa imo ganiha nga ang imong presentation kaganiya uninterruptible pud to. So, pareho nga hapsay kayo yang iyahang kuan, iyahang presentation. So, mo pud na nga atong buhaton karon sa kang Bro Peter. Ano mo daw? Sa kang Bro Peter kay. Ngana ka oy. Oh. So, atong padayon na Bro Peter. Bro Peter 10 minutes bro. Padayon bro. Okay, salamat no sa tanan bisan na ingani ni ato ang debate mao bitaw ni hinungdan nga murag wala na kayo mag moderator sa ani nga kahimtang tungod sa ingana nga sitwasyon. So sige lang, padayon ta. Sa ako ang unang pangutana magkaigsuonan nga naa karon diri, dili to siya out of topic. Kay mo ingon gani ta karon og piki, natay basihanan ngano nahimo ni siyang piki. Panitan karon kwarta. Oh. Mayon ta kining uskalibo nga kung gunitan piki bian eh. Anya mong tanan na po siya. Unsa may basihan? Mangita ka og original, ipakita ni mong original aron nga mahibaw-an nga piki. Oh. Og mayon nga sulpot, ipakita nimo unsa ang tuiga ang imuha, ang original, ipakita nimo kung unsa ang tuiga nga ni sulpot. Oh. Kung imong basahon ang 127:1, kanang pulong diha nga magatukod present tense na siya sumala ni ChatGPT. Unya ang iyahang scope sa pagpasabot sa maong gitawag og present tense, mao ang nakaredy na tanan. Present tense man.
naka-ready ng materyales, naka-ready na ang magtutukod, naka-ready na tanan. Unya diha on the spot gitukod. Mao na siya ang gitawag og present tense. Oh. Karon kay naka-ready naman. Mao tong gipangutanan nako. Kay naka-ready naman kay mao makaingon imong tubag nga present tense. Pwede present tense, pwede future. Pero sultian ta ka brother Elpidio Birana, kung imuhang tun-an ang future diha nga pagatukuron katong naa sa Mateo 16:18 pagatukuron. Pero kini magatukod ang iya pagasulti, magatukod present tense ni siya. Oh. Ang iyang buot ipasabot sa present tense, naka-ready na ang materyales ug ang magtutukod. Oh. Ang purman kumpleto na. Kay balay may gisgutan ani. Karon kay naka-ready ng materyales unya, nag-refer man ni sa iglesia nga matod nimo. Nag-refer man ni sa katawhan. Unsa nga katawhan ang naka-ready na nga pagatukuron? Moingon ka nga objection, dili na siya dapat i-object kay ngano man. Isulti nimo aron nga mahibaw-an ug unsa na nga naka-ready diha. Maulaw ka nga moingon kag Roman Catholic Church? Maulaw ka nga naka-ready na diha nga mo'y tukuron ni Jehovah? Mauwaw ka? Murag akong nabantayan ba? Murag mao ang ako ang nabantayan sa imuhang sigig object kay mauwaw ka sa imuhang pundok. Ato pa, wala ang tanin mo ni gamitag maulaw ka. Oh. Pero sultian ta ka, kini nga pundok nga naa diri nga pagatukuron ni Jehovah, ang makatudlo ani siya ra pud mismo. O naa na sa Biblia na. Sumala sa ikaduhang Timothy 2:19. Basahan na diya. Basahan na diya. Nga siya rin nakaila sa iya ha. Ug kana nga iglesia nga iyang nailhan, doon na nay timailhan. Doon na nay marka. Ug ang kanang marka diha nga iyang gihatag, mabasa nimo na sa Ezekiel 20:12 nga marka. Oh. Ug ang kanang katawhan nga naa diha, kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Muna nga moingon diri kami man na biya pagkadautan katong taga Cebu ay aw taga Bohol nga inyohang leader nga tawag ninyo og pare. Matod pa niya og bumisa ko niya mura kog mauwaw ba amo inom ko og kulapo aron nga dili na ko maulaw. Kato pa hubog na kay di naman maulaw. Mubiya sa pagkadautan. Ato na kung basahon gud ikaduhang Timothy. Aron nga matauhan ni si Elpidio Birana, hili kay ni angkon-angkon eh. Hili kay angkon-angkon iya pagkahuman. Kung imong harbas ang sundan sa iyang pag-angkon-angkon, magkamumo ang iyang sandigan, mao ang objeksyon. Giingon sa diri ikaduhang Timothy 2:19. Giingon sa diri. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios nagapabilin sa pagbarog nga nagdala ni ining marka o timbre nga nag-ingon ang Ginoo nakaila sa mga iya. Og ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Biya sa pagkadautan nga maingon maganit ng inyo ganing pare gani nga kung mag-inom mo og bino labi na ning kulapo ay adzaw gadso din jud sa gulig tubig. Wa day ka kahibalo day. Pila ka buok record sa tibuok kalibutan nga nangamatay tungod sa hubog. Gipatay ang asawa kay hubog na. Nya mao na imuhang i-compare nga ang amoa sulpot ang inyo tinuod. Angkon naman ang imuha oy. Pero ibis nimo sa Biblia, ang tinuod sultian ta ka brother Elpidio Birana naa sa 5:27 sa episo. Unsa may giingon diha? Ang iglesia nga pagadad-on sa iyang atubangan putli, walay mansa, walay kunot, walay buling ikasaway. O kana nga iglesia, mao nang iglesia nga naa didto sa pinadayag 14:12, ani ang agda sa mga mainantuson sa mga balaan, sa mga nagatuman sa sugo sa Dios ug naghupot sa tinuohan ni Ginoong Hesus. Mao nang iglesia ha. Salig ra man gud mong encyclopedia gud nga kamo may tinukod. Sultian ta ka kanang pagka-founder dili na siya ingon nga ma-founder kung walay co-founder. Ato pa sila ang kung imuhan siyang tan-awon sa kining kining chat GPT gitawag siya og organizer. Sila nag-organize silang upat. Pero
og muhisgot gani ka og nagtukod builder ay si Kristo. Tanaw ang batasan ni Kristo, ang batasan ng 70 Adventist nga nagtuman sa sugo sa Dios. Matud pa ni Kristo 5:17 sa Mateo, wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Oh, si Kristo nag-ingon ani. Ang 70 Adventist pod mao poy giing tudlo. Kinahanglan nga walay bungkagon sa mga kasuguan. Atong tumanon. Oh, di ba? Parehas Kristo. Pero unsa kamo? Eh wala na oh, iyan na sa Israel. Mo na tinukod ni Kristo. Imo ra man gud. Dili ra man gud angkon gud. Nawa sa pangapangutana di nasugama ka. Nagsige na lang kag object di ka balo mo tubag. Kabantay ka mas Mr. Elpidio Birana. Pila ka moderator nga ako ang gisang-atan ani nga gusto nako nga matiwas ni nga team. Halos walay mo dawat. Nakaila sa imo ha. Unya karon ikaw rin pa-schedule. Oh, naning kamot ko pa-schedule ani. Gihangyo na ko si Dan Maasin. Dawatan ni Bro aron mahuman ni. Kaya nga naman nakaila sila og unsa ka nga pagka-debater. Musandi ka sa objection. Dapat sunda mo tubag ba? Categorical, mo tubag, explain. Kaya nga ang flowing sa maong debate, nindot ka ay paminawon. Tanaw ang mga comment dire. Ingon sila katulugon na daw kuno ko, ako ganahi. Unya pagahuman. Ay mga ana nga comment. Kaya nga naman, nagsandig ka sa objection, di ka balo mo tubag. O diri karon. Diri karon sa imuhang pagpamahayag nga wala di ay tao nga nag-ingon nga ang 70 Adventist. Katong dito ta nagdebate sa ako ang page niya ang atong moderator si Marboris. Si Marboris ha? Oh. Nitubag pa ka sa kuha nga si David nag-ingon. Nga ang 70 Adventist sulpot og piki pero karon wa na ka nitubag eh. Naulaw na ka? Giusab na nimo naulaw na ka nga mayon nga si David. Imong gitumuan si David? Imong gitumuan si David nga nag-ingon nga ang 70 sulpot og piki? Wala day nag-ingon si David. Karon sa may imong giingon. Ingon na po kag wala. Okay, wala man di ay. Tubaga imo ra di ay ni. Wala din ni sa Biblia. Yes or no? No. Pag ingon imong no, nagpasabot nga naa kay kauban sa Biblia. Di ka kasabot ana? Ha? Brother Elpidio Birana, di ka kasabot ana imong tubag? Mutubag gani ka, pamalandunga diha sa unahan og magapos pa kag dili. Malandunga ba? Pag ingon nimo no, but pasabot ka na kay kauban sa Biblia. Itudlo kinsa. Ingon po, wala gani, wala. Wa pagay ko naabot gani sa referensya. Biblia pa gani ko kay ang imuhang pagmamatuod sumala biya sa Biblia. Oh. Di ba? Kamo gi sumala man sa Biblia, diha sa Biblia kinsa man. Ingkag wala. Imo ra gid na. Di ba? Oh, di kasulay kag kasulay na nakatilaw hinon kag seminar karon kay ngano man. Dili na magidunta ko mo. Dili na gidunta ko ba? Human ako nga naingon nga dili ko mo daginot nimo kay ngano man. Daghan nag-ingon ay nagpatuloy si Tatay Birana kay luoy kaayo. Oh. Nagilom na biya ko pero sa imong ingon sa kuha. Nangurog ka? Natrason ka? Hadlo ka sa akong tima? Oh. Di karon ako ang ginaginot. Kaunsa naman eh. Kapag tarong kay debate ba yan eh. Social media, dagag nakakita, dagag naminaw. O di ba? Ang dili man ka mo tarong og tubag. Nisandig man ka sa objection. Pag object nimo nitubag ka, pero pag natarungan, dili oy. Tudloan ta ka ha aron nga kana maseminar ra gyud ka ba. Mo object gani ka ang buot ay daghang salamat na. Alright. Mic check. Okay, so naabta na gyud sa oras ang nahuman na gyud ang 10 minutes nga pamahayag sa negative side. Arita sa affirmative side nga pangutana ngadto sa negative side 10 minutes. Tayo ready na ka tay? Ready na. Sige tay, magsugod imong oras kung magsugod ka sa pagpangutana. Unang pangutana. Nakahatag ka ba o kamatuoran nga ang 70 Adventist dili matawag nga piki og sulpot? Nakahatag ka ba o wala? Nakahatag oy. Sumala sa giingon ni Kristo, wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Mas Kristo nag ingon ana.
Mao po na si Binti Adventist karon, nagtudlo sa pagtuman sa kasuguan. Mao na tinuod nga tinukod ni Kristo. Kaya umayon nga karon nga tinukod ning Kristo niya ang Kristo, gatudlo sa pagtuman sa kasuguan niya ang imuha, nagtudlo sa pag-inom, wa pagbiya sa dautan. Mao nga digid mo kamoy tinukod, oy kamo mo'y sulpot. Sunod pangutana. Nood nga pangutana. Sa imong gigamit nga bersikulo diya sa ni San Mateo 5:17. Naabay tawag diha nga Seventh Adventist. Naabay mabasa diha nga Seventh Adventist. Kay mo man imong gigamit nga bersikulo. Tubag. Basta ikaw mao ka mo sabot. Kay ang prinsipyo sa Biblia sumala sa Nehemia 8:8 ang magabasa pasabta. Mo na nga pagbasa nako ningon si Kristo nga wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Mahisgot kay ang kasuguan apil lang adlaw ipapahulay diha. Apil lang tanan dili ka magpatay, dili ka mangawat. Tanan naa diha, dili magbungkag sa kasuguan. Mo na si Binti Adventist nagtudloan na. Wa pa na si Kristo. No, di ba? Muna tinuod ng iglesia, pero ang sulpot, matudlo na nga, maglingaw-lingaw ta, mag-inom ta, mga hubog ta, kaya magwali ko ron. Mabiya itong imuhang father dito sa Bohol. Sunod pong tana. Sunod nga pangutana. Diha lang kita sa imong gitar nga bersikulo. Naabay masabot diha nga ang Seventh Adventist dili sulpot og piki. Ikategorikal na wala na ba? Oh, okay. Naaba wala. Kan ha? Naalagi. Oh. Naabot ka mao ka mo sabot kay ang prinsipyo lagi sa Biblia ang magabasa pasabta. Mo na nga pagbasa nako ningon si Kristo, wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan sa mga propeta. Di ba si propetang nga Moises nag-ingon siya. Ha? Nga kanang 10 commandments diha na diha ikaupat nga sugo balaanon ang adlaw nga ikapito mooro na usa ra gyud nag-adlaw pero kamo wala nang yung gibalaan nga naman sulpot man gud mo dili gid mo koneksyon kang Kristo pero si Kristo naingon wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan ang nagapanudlo sa pagpahuyang niining mga sugua isipon nga iwit dito sa gingharian sa langit kinsa man ang iwit mga sulpot ug piki Next question. Premise lang sa niya, premise. Sumala sa akong pagpamahayag nganong nasulpot kuno kay tinukod og tao lang. Pero makapamatuod ka ba nga ang Seventh Adventist tinukod sa Dios? Kay tinukod og tao man ang sulpot og piki. Makapamatuod ka ba diha nga masabot sa Biblia nga ang Seventh Adventist tinukod sa Dios? Tubag. Ikategorikal ba? Ikategorikal na makapamatuod ka o dili? Ana ba? So, di ka mamungutan na. Sige. Sige. Makapamatuod ka ba? O dili? Kana. Makapamatuod lagi. Makapamatuod lagi. Kaya nga naman, ang amo ang founder o ang amo ang builder, builder na mo ha, magtutukod na mo. Si Ginoong Hesus. Ingon pa si Ginoong Hesus, wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Nabay si Binti Adventist nga nagtudlo nga bungkagon ang kasuguan? Wala. Kaya naman, nakakoneksyon mi kang Kristo. Mo na tinuod nga iglesia. Pero ang mga sulpot og piki, maingon na yun nga, ayaw na wala na sa Biblia, Ang first day of the week, Lunes na. Unya ang adlaw nga ikapito. Unsa man? Domingo. Next question. Next question. Kuha ni, saksaag na ni. Karon ang pangutana nako karon. Ay matod pa Seventh Adventist kanang naa diha na sa sultian ni inong Hesukristo sa Mateo 5:17. Naa ba dihay masabot nga Seventh Adventist na? Naabawol, dili. Wala. Wala. Naalagi basta ka mao ka mo sabot. Tingnan naman.
Ingon pa si Kristo, ang magapanudlo sa pagpahuyang niini nga mga sugo, isipon nga iwit dito sa gingharian sa langit. Ang sulpot ng iwit sa gingharian sa langit. Nga naman, magtudlo man gud sila pagpahuyang. Pero ang Seventh-day Adventist, gatudlo sa pagtuman. Tumanon, yun, dili kay ingon nga pahuyangon. Wala nga, connection ni kang Kristo. Sunod pong tana. Okay, sunod nga pangutana. Siniana nga bersikulo. Ha? Nagpasabot ba ka na nga Seventh-day Adventist ang giingnan ana? Nagpasabot ba nga Seventh-day Adventist ang gisultian niya na? Ikategorikal, pasabot o wala na ba? Kasi yung sa pangutana, Diba? Yun, ikategorikal. Aron nga dili maka-ikyas ko. Ikategorikal yun. Okay. Nagpasabot ba o wala? Tubag kategorikal. Ana ba? ang akong pangutana maod nga ang gisultian ba ana diha sa maong imong bersikulo? Seventh-day Adventist ba? Tubag. Na yes or no? Ana? Seventh-day Adventist ba? Yes or no? Pagtulog kategorikal, aron makamao ka. Klaro naman kaayo na sa pangutana. Ang tubag ana yes or no? Kana. Sige. Ang Dili na gusto ingon ka nga tubag yes or no? Klaro na kaayo pangutana. Tumagalin ako, no? Ingon ko, yes! Nagpasabot nga Seventh-day Adventist na. Kaya nga naman, ang Seventh-day Adventist, nagtudlo sa pagpalig-on sa maong kasuguan. Si Kristo maupod. Sa ito pa, kinsa may ang gisultian. Ang mga Seventh-day Adventist, maong bitaw na kami nga mga Seventh-day Adventist karon mao na among gihimo. Gatudlo mi sa pagpalig-on sa maong kasuguan. Wa mi nagpahuyang. Pero ang mga sulpot, mayngon dayon nga wala na naoy, yara na sa Israel, wala na naoy, gikuha na, gilansang na sa cross. Next question. Kay ingon man ka Seventh-day Adventist. Kana nasayod ka ba? Kano saan natukod ang Seventh-day Adventist? Tubag. Nasayod sa tanaman sa Eden pa, nga kana nga mga prinsipyo. Ang prinsipyo sa tanaman sa Eden, kinahanglan nga, trabaho unong kaadlaw. Mura nga sa iyang tao sa tanaman sa Eden, ni trabaho unong kaadlaw. Kung sa mga adlaw, ang unang adlaw sa trabaho. Sumala sa Hebrehanon 4:10, ang nakasulod sa maong kapahulayan, muundang usab sa pagpamuhat, sama sa pagpamuhat sa Dios. Sa ato pa, kami mo'y nakasunod. Muna nga, original yun ang Seventh-day Adventist o ang RCC mo iso. Tana. Next nga question. Kay matod pa nimo nga sukad pa sa Garden of Eden ang Seventh-day Adventist. Nakakabay kapakita nga ebidensya na kanang Seventh-day Adventist sukad pa sa Garden of Eden? Nakakipakita ng ebidensya? Wala na. Sige. Naa ba? Wala. Lagi. Pero yung ha. Unsa may akong ipakita. Diya sa tanaman sa Eden, human sa paghimo sa Ginoo, Genesis 2 padulong sa 5, paghimo niya sa kahayag, unang adlaw. Mao man diha. Pagtrabaho sa unang adlaw, ikaduha hangtod sa ikapito, may pahulay ang Ginoo sa adlaw ikapito. O ang Seventh-day Adventist maupod na. Muna ang ipakita sa imuha nga legit jud ang Seventh-day Adventist. Ang piki kanang wa kasunod. Next question. Next question. Sumala dito sa matod mo sa tanaman sa Eden, diya na ang Seventh-day Adventist. Imo bang supakon na ang Seventh-day Adventist tinukod lamang ni atong 1863? Supakon nimo? Dili. Kamo na mo categorical sa tatay, supakon na ko, basta ka ikaw mo yung mahayag, kaya naman kontra gud ta. Number 1 nga ako lang supakon. Ang giingon diha sa amo ang mga basahon, si Mrs. White, founder, dili siya builder. Ang amo ang builder si Kristo man.
dili man tao ang amo ang builder magtutukod. Kabantay ka kung sa ibatasan sa amo ang Kristo nga magtutukod. Mao po'y batasan sa Seventh-day Adventist nagpalig-on sa mga kasuguan. Pero ang mga sulpot Time! Okay? Alright, mga hikalang mga igsoon, nahuman na ang unang hugna sa debate, ang first constructive argument sa affirmative o sa negative side. Ari sa tao, basa sa tagkadali sa mga comments niya diri si Paulo, diya po diri si Diding Ramos Padrigo, diya po si Brother John Alcordo, si Jaime Nocalan, diya po din si Camelo Taburada, si Rilo Castro, si Bulawanong Oras, diya usab dinhi, si kinsa Nedre Boskin, diya dinhi, no, kauban nato si Brother Christopher Losada, no, kauban sab nato karon nga nagtan-aw. Ritzel Villaflor Rabidlas, si Jerwin Tabuklaon Rosales, o diya po dinhi si Joselito Casalada, kinsa pa diya diri, Richard Bering, shout out din nyo diha, no? Brother Alan Gores, mga kauban na to, diya pa'y last nagpahabol sa comment, kinsa ni Brother Eliezer Kisio. So, mo na migala, JR Kabasag Gikain Junior, og si RG Boy Lumingkit. So, mauna sila mga ikalam, kauban na to karon. O proceed ta sa rebuttal. So rebuttal ninyo pila 10 minutes gyapon. Oh, 10 minutes yapon. Sige, proceed. Tay. Okay. Tanawa lang ha, na may gaingon gigi sa ako, nga kinsa ko na akong katbang ako si Peter Pindon. Siya na. Peter Pindon, kapila na debate ingon anak nga klase sa debate, matuod nga iglesia, muadto dayon nagsugo. Adlaw pahulay, nakuambot lang ka. Tinuod gyud ay. Miato ka daw pahulay, miato niyo ka adlaw pahulay, sugo. Di man na ni tema. Kinsa ang nagtuma sa sugo. Ang tema na to nga ang Seventh-day Adventist Church piki og sulpot. Makapakita ang takak dokumento nga kana kay ang miho kay sulpot kay iglesia god, simbahan. Miho kay sulpot tinukulog tao sumala sa akong gikutlo nga bersikulo diya sa Salmo 127. Sulpot kay tawang man lang di piki. Nga karon moadto hinon siya mga sugo adlaw papahulay. Kana inyong adlaw ipapahulay nga doktrina mao na tawag na piki. Nga naman dili man na inyo sugo man sa Israel awat-awat man mo nya mo na imong pamahayag na di mo sulpot kang tuman mong sugo. Sa mo nangyayari na sa Israel. Ang Israel na mo implementar. Dili ka mo. Awat-awat raman mo. Pero hinoon, nagawat-awat mo, nagpasakop mo sa Judaismo, kana, okay ra. Pero dili, manggod po mo, mga Israel, Pilipino man mo, nagmagwat-awat po mo sa, magpasakop po mo sa Judaismo, mga Pinoy, di mo sa may gingon, nga nagpakahudiyo mo, sa may gingon sa Pinadayag 3:9, nga nagpakahudiyo, mga sakop di ay ni sa sinagugan si Satanas. Oh. Hindi ba nagtuma sa sugo? Sugo man nga iyan na sa Hudiyo, tinuod man nag-iingon nga dili na wala na karon. Tinuod nga wala nang sugua sa Kristiyanos. Oh, ngano man. Iyan man na sa Hudiyo. Nya awat-awat ra mo. Muna klaro kay noong napiki, kay awat-awat ra mo sa mga doktrina sa laing relihiyon. Nya angkon mong Kristiyanos. Oh. Nagsaag-saag. Muadto naman sa Catholic Church. Oh,
Wala man makapakita og dokumento nga ang Seventh Adventist tinukod og Dios. Kay ngano mangiingon ko nga piki tungod kay tinukod man lang tao. Kinsa mga tawanag tukod? Upat ka tao, si Joseph Bates, si James White, si John Nevin Andros, o si Ellen White. Unya kay mingon sila founder man na siya, dili man builder. Parehar man na builder. Na mamura ka ni kuan po ni Bacalaris. Nga ang founder sa Binisaya nakakaplan na naunsa na. Founder maura man na build establish nagtukod. O nagtukod man. Muna nga gitukod man lang lagi tao, muna gikutlo nako ang bersikulo sa Salmo 127:1 nga giingon, gawas kun ang Dios mo'y magatukod. Kawang lamang ang tinukod og tao. Unsa man ang kawang? Kasabot ang kawang? Kawang sa ato pagbugos, piki. Nang niya mo angkon ka nga dili kay kang Kristo, sa pagka-Kristo ka layo ra ka tinuod, magitukod ra ato dito sa Amerika sa upat ka tawo nya mingon mo si Kristo ang nagtukod. Uy, may kay wala may gani kay wala kamo ingon nga rimnan kami sa iglesia sa panahon sa Israelita, rimnan. Ako rin siglutan ng remnant ha. Tinuod man yun mga remnant mo. Remnant mo ni William Miller. Oh. Resulta mo sa pagkapalpak ni William Miller. Nya mo, ingon mo, sukad pa sa tanaman sa Eden. Uy, wa mo kuyap eh. Sa tanaman sa Eden. Nga ni Sulpot Ramon, niya turang 1863. Unya mo angkon mo nga tanaman sa Eden, mo angkon pag yung mo tinukod ni Kristo. So, pagka tinukod ni Kristo nga klaro man kayo nga tinukod mo tao. Nya, mingon kag dili sulpot, kami hinuoy sulpot. So, pagkasulpot nga ang pagkasulpot nga simbahan nga Kristiyanos. Nya kamo, pero pa lang mo ni sulpot niya atong 1863 itinukod sa mga Amerikano. Kinsa ba'y nakato dito mga tinunan ni Jesus, nakato dito sa Amerika kaya sugoon silang upat nga magtukod og 70 Adventist nga kana 70 Adventist resulta man na sa pagkapalpak ni William Miller. Nya mo angkon mo nga sukad pa mo sa tinaman si Eden, kadra kong kantunis niyo. Isa mo? Ikaw lang ha? Nasagsaam. Maadto naman dito, kapila magbalik-balik dito sa pari sa Bohol. Oh, wala makapamahayag, wala makahatag og ebidensya nga ang 70 Adventist dili tinukod tao. O, di man gyud po na makahatag gyud po. Kay tiklaro man kaayo. Naagit tinukod yung tao. Walay na hatag. Walay nakapakita. Mura na husto ko na iyang pangutana. Sa pangutana. Husto pangutana ng pangutana na abay mabasa nimo nga ang 70 Adventist sulpot og piki. Tinawa na. Gipasabot ko na daan. Diya sa permiro pa na akong pamayag nga mangutana kini nga babasa ba sa Biblia ang maong topic. Mo di ba mabasa kay giingon man ako nga sumalas Biblia wala man mag-ingon nga basahon sa Biblia. Kay ang iyo mabasa sa Biblia ay dili na yung pamatuod, basahon na lang. Pagagangay pag-ingon ganit pamatuod i-confirm sa
unsa pa agi mubasi og mga history, kasaysayan. Ang sama nga kasaysayan katong giingon ako, referensya, Biblia. Oh. Wala lang mag-ingon sa tema nga sumala sa mabasa sa Biblia. Uy, muna mga utana naabay nagsulti ba nabay tao des Biblia nga nagsulti nga ang Seventh Adventist sulpot upeke. Uy, ipangutana ni mo na. Nga abay tao sa Biblia nga nagsulti ang Seventh Adventist nga ang Seventh Adventist nito nga malang ining 19th century. Sa pagkabasa na sa Biblia, hindi mabasa. Umiya nga nung ni kuha man ko, ni kutlo man ko bersikulo sa Biblia nga, usala ka bersikulo, igo yun kayo. Nagingong tawang lamang ang tinukol ng tao. Nakaroon kay tinukol magyog tao. Oh. Ay magsi bakalaris kay dili man ang tukod si Elijah White kung dili nakakaplag. Boy. Unsa kay nakakaplag unsa kay kwansa nakakaplag in English. Wa? Ang tinuod yun, nagsaak-saak sa iyang pamahayag, sa iyang silbi ribatal, maabot na magsugo. Uy, sugo ba niya yung basihan diha nga ang pagsulpot man, nga nung isulpot, so kay gitukod lagi tao. Pag dili ganit, Diyos ang gatukod, hindi nagsulpot yun na. Nya mo angkon mo si Kristo ang gatukod. Asa may imong ebidensya na nga si Kristo ang tukod ng Seventh Adventist nga na may klaro kaayong ebidensya nga ang tukod ana pagkatao. Nan, ug upat ka tawo nagtukod ana, oh, saman kay ang tinuod nga iglesia tinukod magyud. Okay. Time! Okay. Alright. Tay, natapos na imong 10 minutes nga pamaribatal. Ari na sabta sa 10 minutes nga cross-examination. Bro Peter, ready ka na? Ready na, bro? Unang Sige. pangutana, tay. Unang pangutana. Naa ka ba'y referensya nga si Mrs. White mao'y among builder? Naa wala? Tabag kategorikal. Ay na, no, founder. Builder siya. Founder. Objection, Oh, Mr. basahan ako, Moderator. Objection, Mr. Moderator. Basahan ako ha. Mr. Moderator, objection. Sa objection, bro. Nitubag si tatay na pero ang iyahang kuan founder, dili founder ang akong gipangita, builder. Wala ko nangita og founder. Ipaklaro, Mr. Moderator, kay bisan sa daghan mo yung naminaw, dili founder ang ako ang gipangutana kung dili builder. Naa ba siya referensya nga iyahang giyaw-yaw, yang giyawit karon nga si Mrs. White maoy builder? Na wala. Kasi may nagyawit ana. Okay, moderators time. Oh, Ang kategorikal nimo kapangutana, bro, ingon kag naa wala, iyang gitubag nga naa. Pero sa iyang explanation, ang tubag nga naa is nagpasabuto nga ang si Lijiwat mao ang founder. So dili nato pwedeng butan si tatay sa iyang tubag o sa iyang explanation kay gitubag naman niya nga naa. Tubag man siya sa kategorikal. Okay. Tay, naapa kay nabilin tay nga kuan tay. 20 seconds. So padayon tay sa imong explanation tay. oh. Ang akong pag-ingon nga naa, founder, dili yung kag-builder, wala may mabasa nga builder si Elijah White, kundi founder, magtutukod. Ang builder, magtutukod na gyapon, pero kasagaran nga gamiton, founder yun. Si Next Elijah White, Question. founder, Next one of the question. founder. Dirana.
So uyon na ka nga wala di ay mabasa ang imuhang giyawit nga si Mrs. White mo ay builder magtutukod. Wala di mabasa ana. Ikaw may giingon ana. Uyon nakakaron. Okay, Mr. Moderator, objection upod. Sige. Mr. Atay. Moderator, wala ko mag-ingok si Mrs. White nga builder. Kung dili founder. Wala ko mag-ingok builder. Sige. Mr. Moderator, counter. Bro, counter bro. Sa pa kayo ang lips ni tatay nga naingon sa ganiha. Bita na nakadungog yun nga naingon sa ganiha nga si Mrs. White mao'y ilahang magtutukod. Sa may na magtutukod, dear. Oh. Yeah, mulimod. Moderator's time. Naminaw. Okay, moderator's time, moderator's decision na ta. Okay, so, bro, utroha lang imong pangutana, bro. Unya, taga na to higayon si tatay nga pat mo tubag. Okay, tay, lihok tubag, tay. Okay. Pag-ingon nga ni builder, parihara na sa founder. Nagsugod ba nagsugod og barpabarog og kuan pa og sa balay pa nagsugod og Objection pabarog. sa moderator, wala to mga kategorikal. Wala ko kadungog sa iyang kategorikal nga nitubag. Lihok og tubag categorical, tay. Oh. Ako bukta na uyon na ba ka? Uyon ka o dili mo uyon? Kategorikal? Ito ba kategorikal? Nga wa di ay ka, wala di ay reference nga si Mrs. White builder. Uyon na ka ana o dili uyon? Ito ba kategorikal? Sa boy, why sa to? Wise. Wise. Bilang na. Tara mga natay. Oh. Sila na ina. Ingon manggod ka. Paminaw ka yun. Ingon manggod ka nga walay reference nga si Mrs. White builder. So uyon na karon nga waday kay referensya nga sa imuhang giyawit ganiya nga si Mrs. White builder. Uyon nakakaron. Dili uyon. Ang akong pangutana, uyon ko na, ngano man. Ang akong tubag si ang builder o founder maura na. Sunod mo na. Kining imuhang uyunan ba nga niyon kag uyon ko ana. Sa pako nimo ni dili. Tabag kategorikal. Ay naon, sa dili ito pa ko, uyon na ito. Kini bang affirmative mo uyon ni sa negative dili. Tabag kategorikal. Ang depende sa isulti sa negative. Kung angay bang uyunan. Oh. So uyon na karon nga ni uyon ka kanako nga ang reference nga imuhang giingon kaniha nga si Mrs. White magtutukod o builder wa day na sa referensya day uyon na kana. Parehara na. Uyon na ka. Adi ko uyon. Adi na ko. Sunod pa utana. Katong imong giuyonan ganiha nya karon dili na pug kamo uyon asa may tinod na to. Kining niingon ka karon nga di ka mo uyon o katong ganiha nga niingon kag mo uyon ka. Ang dili na ko uyunan kanang imuhang pagpangutana kay ang builder o ang founder imo mang gilahi man di na ko na uyunan. Ang katong ganiha nga imong giuyonan unsa man dayto? Oh. Founder o builder parehara na. Di ba ang imong giuyonan ganiha ba unsa man dayto? O di ang founder. Ha? Founder. Next question. Okay. Nakabuang na pangutana sa kung salay pangutana. Sige, ito ba ko maggusto? Ingon ako next question o sige pag-yaw o. Next Warning yun. question. Okay. Okay. Amo na. Matod nimo, ikaw gaingon. Nga, pamatud-an ko sumala sa Biblia. Ikaw may gaingon ana. Oh. Pagpangutanan ako diha sa Biblia, naa o wala? Ingon ka wala. Pangutana. Pag ingon nimo nga pamatud-an nimo sumala sa Biblia, nya wala daay sa Biblia. Ang pangutana, ipadayon pa ba nimo ang imuhang pagpamakak? Tubaga, yes or no? Mr. Moderator, objection.
Tay, sir. Gaaliwar no nagpangutana ba? Ay magbadayon siya pagmamakak. Makak baday ko. Yes. Mo ko mamakak. Matudan ako kana makaka. Oh. Karon sa akong ribatal ron, matudan ako ni ron. Ay, makak. Bro, padayon bro, sa pangutana bro. Pangutana Mr. Elpidio Birana, tubaga. Tubaga ha. Oh. Ingon ka patudan nimo, ikaw nagpasalig ana, sumala sa Biblia. Pagpangutanan ako, diha sa Biblia naabay tao nga nagsulti nga ang 70 sulpot og piki. Di ba? Ikaw man ingon nga wala. Okay, karon kay wala man di ay. Pangutana, ipadayon pa ba nimo ang imong pagpamakak? Tubaga yes or no? Mr. Moderator. Sandi yung moderator. Oh. Alam mo lang. Tay. Asa nang imong pangutana kuana binuang buang mo na. Sabi nung buwang. Naabay mo ipadayon ang papamakak. Moderator. Na konsulti ni tinuod man. Objection, Mr. Moderator. Nakabuang ng pangutana, wa nay lain, nagbangkarutan ng pangutana. Counter objection, Mr. Moderator. Counter. Kaya ang akong counter, Mr. Moderator, dili na ingon nga binuang buang ang pangutana. Nagpasalig siya nga iyang pamatud-an diha sa Biblia nga ang isdi isulpot og piki. Gipangutanan nako siya naaba siya kauban diha sa Biblia. Ingon siya wala. Santo pa. Iya na wala na siya. Dili na ito tinuod iyang ingon pamatud-an niya nga sumala sa Biblia. Di ba? Dako kayong baka. Muna nga ang pangutanan ni Moderator ipatubag. Ipadayon ba niya ang iyang pagpamakak? Okay, moderators, time ta, moderators decision ta. Tay, Oh. ikaw akong pangutana tay. Tubagon ba to nimo sa categorical nga yes or no? Or mo next sunod na lang ka pangutana, mo pass ka ato. Ay di ko tubagon na kuan mo na pangutana. Next question, Bro Peter. Okay. Next question, Bro Ako Peter. na pangutana. Next question ha. Tay, next question na tay. Imong to niya walay tawo nga nagsulti ana. Sa to pa imo ra di ay klaro man kay jud nga niyo ikaw ra. Okay. Kay ikaw ra man di ay ang nagpamatuod ana. Uyon ka karon nga wala sa Biblia. Way tawo nga nagsulti di sa Biblia nga ang isdi isulpot og piki. Uyon ka na. Okay. O yun. Explicar. Paminaw ha? Explicar. Walay mabasa sa Biblia kay wala sa atong tema nga gaingon diya sumala sa mabasa sa Biblia. Nganong nagkuha ako nagputlo ko Biblia tungod kay naay mabasa dito nga ang tinukod lagi og tao sulpot jud piki. Oh, nya kay ang 7 Adventist tinukod man lang tao, di piki yun. Oh. Okay, sunod pangutana Mr. Elpidio Birana. Kining imong giuyunan. Subakon nimo ni dili. Tubag kategorikal. Binuang na sa Mr. Moderator, binuang na nga pangutana. Objection, Mr. Moderator. Objection. Next question ta bro kay dili siya motubag niya na pangutana kay para niya binuang daw na. Next question lang ta bro. Sunod pangutana Mr. Sunod pangutana Elpidio. Niingon ka ganiha, sumala sa imuhang saysay nga ang sugo alang sa Israel, wala ka sugua. Di ba? Ikaw niingon ana ha. Naa sugo sa Dios ngadto sa hintil naa o wala? Ay na. Pero dili lagi ikaw. Sugo ana, wa kay labot. Sunod pangutana. Sunod pangutana kay matod nimo naa. Unsa o asa sa kapitulo bersikulo diha sa Biblia nga ang Dios nagsugo ngadto sa hintil. Mr. Moderator, natulibag-bag na magini, natulibag-bag na. Di na may tubago na, kay tulibag-bag na nga napaingon. Next question bro, di siya motubag, matod niya bro. Tulibag Di siya motubag. Counter bro, counter. Saan na? Dili pwede nga dili niya tubagon bro kay namahayag si ana nga ang sugo alang sa Israel, walay labot ang hintil. Siyempre ingon ana siyang pamahayag. Dili pwede nga di na ako siya gukuron ana kay ano man namahayag si ana. Kay gisugo man sa Israel. Moderators tayo na tada, moderators decision na. Ang nasabtan ako sa imuhang part. Pero
bisan pa nga iyahan ang gipamahayag niingon man siya nga dili siya motubag, wala tay mahimo kay naman sa atong rules. Respetuhon na to ug unsay tubag sa maong kuan. Sa maong debater. So next question to bro. Okay, next question. Imong tubag naa. Ang Diyos nagsugo ngadto sa hintel. Ingon ko naa ka ba'y kapitulog bersikulo sa Biblia ang imong tubag naa. Karon kay naa man. Asa mabasa sa Biblia nga ang Diyos nagsugo ngadto sa hintel. Kay imong naa asa mabasa? Mr. Moderator, objection. Wala na nitipas na gyud kayo. Ang atong tema ang 70 Adventist sulpot ug piki. Nanong moadtor ka naman sa Israel nga paghiskot Okay. ka sa Israel, gitanti ko mo lang nga ang 70 Adventist way labot sa sugo. Counter objection, Mr. Moderator. Dili Counter. Counter ko ha. Dili gini pwede nga dili niya tubagon kay niingon nagisag naa. Ingon man sig naa. Naa. Oh, nakadungog man ta ato. Pag ingon nimog naa, ihatag ang kapitulog bersikulo asa sa Biblia kay ingon magag naa. Naa bay mabasa sa Biblia nga ang Dios nagsugo ngadto sa hintil naa wala. Niingon magag naa. Karon kay niingon magag naa. Asa sa Biblia nga ang Dios nagsugo ngadto sa hintil. Okay, moderator's decision tano. Matud pa sa imong gipangutana bro, ang tema, although nga kana siya follow up na siya sa imong gipamahayag sa iyaha kaganiha, pero para sa iyaha ang imong follow up nga question wala na sa tema niya kay ang tema ang Seventh-day Adventist sulpot og piki. So ang iyahang rason dili siya mutubag ni ana kay nilayo na daw sa tema o layo na sa tema. So di nato mapugos kung bisag follow up na nimo sa iyang pamahayag, di nato siya mapugos kung dili siya mutubag kay naamon po siya rason nganong di siya mutubag. O, Okay, balik next na ta sa question. tema, bro. Okay, next question bro. Balik ta sa imong giingon nga sulpot. Niingon ka nga walay tawo nga nagsulti diha sa Biblia. Ikaw gaingon ana. Unya imo po nang giuyunan. Unya nangutan na og supakon ba nimo? Ingon po ka nga dili nimo supakon. Karon kay dili man nimo supakon ang imong giuyunan. Nag-inusara ra lay ka ani nga nagpamatuod og wala diha sa Biblia. Tubag yes or no? Okay. Kaya wala man sa Biblia, ha? Dili ko nag-inusara nga nag-ingon nga ang 70 Adventist sulpot og piki. Daghan. Nag-ingon. Daghan yun ingon. Ha? Halos nga si FD nag-ingon sulpot og piki ang 70 Adventist. Nya nganong mayroon mga wala may mabasa sa Biblia. Ay wala man mabasa sa Biblia kay masabot raman na sa Biblia nga ang tinukod og tao sulpot og piki. Sumalan lagi sa Salmo 127 naging nga piki yun ang Next tinukod question, og next tao. question. Next question. Pagpangutana na ako nga ikaw ra dai ni, uy naa daghan. Oh. Mga CFD. Ingon kay mga CFD sa ato ba? Sumala di ay sa CFD ang SDA sulpot og piki og dili di ay sa sumala sa Biblia. Tabagay sir no. Ay ang pagkapiki papulong piki. Objection, di ka mao ni akong katbang ba? Oh. Di ka mao. Dapat mo tubag sa kategorikal bago mo explain. Tay, lihog tubag sa categorical tay. Yes or no tay? Sige be unsay pangutana? Kay dito Okay. magyud ko explicar sa akong tubag. Na. Dili siya eh. Utana ko sa imuha na ka ba'y kauban, di ba? Ingon magagawa kay kauban. Pagpangutana ako, ikaw ni wala kay kauban. Ikaw na ako'y kauban oy, daghan. Mga CFD. Ikaw ni kay ana. Okay, ang pangutana. Dili dai ni sumala sa Biblia, kung dili sumala dai ni sa CFD. Tubagay yes or no? Okay. Sumalat sa masabot sa Biblia. Munang gipamulong sa Tay. Oh. Tay, otro na ko tay ha. Tulog na oy. Tay, ang iyang pangutana tay, iyang pangutana follow up sa imong tubag nga daghang mga CFD nag-ingon. So ang iyang pangutana tay, kining imong gipamatud-an nga tema dili di ay ni sumala sa Biblia og referensya kundi sumala sa mga CFD. Yes or no? Palihog tubag tayo. Sa imong tubag tayo, yes or no? Okay.
No. Diba? Okay, explain tayo, explain. Explain. Nganong may ungkok no nga sumala lang sa mga CFD. Tungod kay ang mga CFD nag-ingon nga sulpot og piki ang 70 Adventist tungod kay anaay masabot diha sa Biblia nga ang tinukod og tao sulpot og piki. Muna nga anaagyot sa Biblia nga masabot nga ang 70 Adventist sulpot og piki. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana ang imuhang tubag, no. Botsin doon, naagi di ay diha sa Biblia, nag-ingon, nga ang isdi isulpot og piki. Kaya ingon magagno. Pangutana, kinsay ngalan nga naa diha sa Biblia, nga nag-ingon, nga ang isdi isulpot og piki. Okay. Matod pa nimo, wala man ka mag-ingon og naa sa Biblia. Kumana sa akong pag-explikar na sumala sa akong explanation Objection mo dire. na ay mas naa na masabot sa Biblia. No. Objection. Bro Peter, ato na lang siya pahumanon sa iyang explanation bro kay last naman lang nga pangutana kay time's up naman. Sige, padayon na bro Elpidio. Tay. May kay nangutana man gud siya, Mr. Moderator, explain ako kay aron kabot ta sa husto 15 seconds na lang bilin tayo ha, 15 seconds. nga nangutana man siya og naa ba sa Biblia nga ang si Adventist sulpot. Time na tayo. Okay, so arita sa 10 minutes nga rebuttal sa negative side. Bro Peter. Okay, mayong gabi is tanan. Ang akong Saan na po kakaroon? igtuunan, nakita nato no nga ang iyang pagbabarog, nakita nato nga iya ra gyud. Kapila na ko ibalik, inyaningon siya nasa kauban pero mga CFD na pod. Pag ibalik na ko sa Biblia, wala, di ba? Di ba nakita nato tinaw pa sa sabaw sa butong nga wala gid ay sa Biblia. Ang iyang gigamit sa Salmo 127, uno, kung imuhang basahon, present tense, gi-explain na nako na ganiha. Unsa man ning present tense? Ang iyang gitawag og scope niini sa iyang pagpasabot sa present tense, mao ang kumpleto na. Kumpleto na naanay magtutukod ug naa na pod ang mga materialis. Ipautang na nako siya kinsa man ning mga materialis. Di po siya motubag. Sa to pa dili makabarog ang iyang Salmo 127. Kaya kung makabarog pa di iyang gitubag. Ganun dili man niya tubagon. Di ba? Sa to pa, Brother Junjun Alcurdo, wa lang kakamalay nga ang iyang gigamit gipino-pino na nako og maayo. Wa gid kabarog. Nganong wala ka barog? Dapat unta iyang isaysay nga kanang mga materialis diha nga naa na daan nga ready na nga tukuron. Mga RCC na. Ana ba? Dili na mga 70 Adventist kisulpot ra mo. Ana unta. Pero sultian ta mo whether we like it or not. Kanang katawhan diha sa Salmo 127 nga naka-ready na nga pagkatukuron ni Hiyuba. Kay mao man ang iyahang scope sa maong present tense. Mga sabat keeper na. Ingon ba Junjun Alcurdo nga, naabot na po sa sabat. Alang-alang, duha naman yung nagdebate, Sunday keeper o sabat keeper. Ang sabat keeper, napa sa busy. Gikan pa sa busy. Padulong sa ED. Pamatudaan ba ni mo na, Bro Peter? Yes! Buhat 3 gikan sa 42 padulong sa 47. Og daghan nga mga Hudiyo, og daghan nga mga Hintil nakabig sa pagtulunan sa Hudiyo. Buot pasabot nga ang Hudiyo maoy gitugyanan sa pulong sa Dios Roma 3:2. Ingon dayon si Elpidio nga wala man milabot ana kay Hintil man mi. Wala kay labot aning pagwali sa Hudiyo ngadto sa mga Hintil. Nga nilukop sa tibok kalibutan padulong sa 17. Nilukop sa tibok kalibutan. Kay nilukop man sa tibok kalibutan wa kilabot ani.
Brother Elpidio, apil ka niini nga kana nga pagtulunan gikan na sa Hudiyo. Ug sa maong teksto ingon siya, daghan nga mga hintil nakabig sa pagtulunan sa Hudiyo. Kay unsa man day ang nasa Hudiyo? Ha? Diha gitugyan ang pulong sa Dios, Brother Elpidio Birana. Di ba? Karon, ang imuhang 120 city, lugmok naman to. Usaon ni pagbangon ana? Gitubag unta to nimo nga kamo na. Di ba? Wala man mo ila ug imo bang kuan wa pa milabot na objection. Nagsige na mo sandig sa moderator. Gitubag unta na nimo. May mo man ang teksto. Di ba? Nga wa man nimo tubaga. Kay pulpog ang imuhang tema. Di ka barog. Karon, moingon ka karon nga angkon-angkon raman mi, angkon-angkon raman mi nga tungod kay si William Miller, ako sa timong gipang kuan si James White, o si kinsa pa to si Mrs. White, maoy magtutukod. Pagutanon ta bitaw ka, nakabay referensya ingon pag wala. Wala to pa. Nagpadayon dyan po ng imong pagpamaka. Ningon ta na. Kanang magtutukod, Brother Elpidio Birana, sultian ta ka, builder na sa English. Nakabay referensya nga si Mrs. White, builder. Ingon pag wala. Di ba? Paguman, gibakwi na po nimo nga naa kay ang builder ug ang founder maura. Basta ada ko ipangutan ada ko si ChatGPT. Ug ang builder ug ang founder maura ba? Naa si daghan nga mga kahulugan, almost 5 na siya nga mga meaning nga naa diha. Pero ang iyang mga definition nga naa diha nga 5, dili mahaom kung imuhang gamiton busa walay bersikulo kapitulo sa Biblia nga version nga diha sa Mateo 16:18 ligamit siya diha og founder. Kaya nga naman lahi ang pagplastar sa maong sentence. Sabot ka? Seminaron taman jud hinon karon dire. Aron nga matagam ka. Tagaay ko og bisag usa na ka mong version. Ako maka-object na po na ni Mr. Moderator. Wala yang binuang ba? Wala naman kaya na Mr. Moderator nga Okay, so Bro Peter, attack personal. Bro Peter, padayon lang sa imong pamahayag. Ayaw lang sa lecture Bro Peter. Okay, 4 minutes and 25 seconds. Okay, padayon Bro Karon, Peter. ako gining isa-isay diha sa imong atubangan. Nga walay usa diha. objection Mr. Moderator, nagsapaw-sapaw na po siya, warning ra gud ni. Usa man tawhanan ang pamahayag. Ato paminawan sa tayo, ang pamahayag tayo, kay panahon pa man niya sa pagpamahayag ron tayo. Sige Bro Peter. Ang akong komento Mr. Moderator, say lang diha. Ayaw pag personal. Tay. Badlo nga. Tay. Ito badlungunon ba? Dili ko tagadahan mo warning kuan sa inyo ha, pero ug musapo pa ka otro warningan na tika ha, karon pasensyaw sa tika. 4 minutes and 16 seconds para nga dili ta madugay kay giduka na ra ba ko. Tay padayon tay. Tay padayon Bro Peter. Gitapay naman yung kalago. Mag-share niya. Okay, padayon ko. Mauna siya, Brother Elpidio Birana, walay usa nga bersyon sa Biblia nga nigamit diha sa Mateo 16:18 nga founder. Sa reason, tungod kay ang 5 ka definition nga gihatag diha sa gitawag og builder, dili pwede haom, dili siya mahaom diha sa 16:18 nga butangan nimo og founder. Sabot ka? Basi ug pa kasabot ana ba? Explain ko na sa imo ha. Mao na gipangutana ta ka, naa ka bay referensya nga si Mrs. White builder. Ang sa imong tubag. Wala. Nga naman, walay record nga si Mrs. White giila namo nga builder. Founder siya. Ang among builder, magtutukod na mo si Kristo. Unsa may kinaiya ni Kristo, gibalik na nako na sa imuha ganiha. Ang kinaiya ni Kristo, bro, dianta ka na. Mao ang pag-promote sa kasuguan nga dili lapason. Mo na mo ang builder na mo. Pero kamo unsa may inyong promote sa kasuguan? Wala na. Katong pare nga naa sa Bohol, ingon pa niya, kung magmisa ko unya mura kog mauwaw,
mo inom ko og kulapo, inig murag mo baga na mo tagning na ahang dalunggan, muwali na ko. Sa to ba hubog nagwali? Oh. Di ba? Unsa may giingon sa na ikaduhang Timoteo 2:19. Ang mga liyas sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Pero nganong mutudlo man sa pagkadautan ang inyong founder o inyong leader tungod kay sulpot mo. Oh. Sakit-sakit na. Piki mo. Na. Unsa may giingon sa 5:27 diha sa Episo. Ang iglesia nga ako ang pagkadadong dito sa tubangan, mao ang iglesia nga putli. Walay ikasaway, walay buling, walay kunot. Pero ang inyo ha, kunot-kunoton. Di ka mauwawa na magsigil mo angkon-angkon? Ha? Brother Elpidio? Mo birada mo, atake mo sa 70 Adventist nga sulpot, pag himan-himan dahil, masubra pa mo nga sulpot. Tanawa, gikan sa bisi, padulong sa ide, akong gibasa ganiha sa Buhat 13, 42, nagpadayon ang ilahang pag-observe o pagsimba sa adlaw ipahulay nga maong kapito. Pero unsa may inyo ha? Oh, ang inyong ikapito Domingo na. Ang inyong unang adlaw sa semana, Lunes na. Naday na sa Biblia. Ingon pa si Jumil Valoria nga sa dipid man na. Muna, butsukoy. Butsukoy kayo mo pagtulunan. Wala di ay sumala sa Biblia, pero pangutanon sa dipid man na. Sa gobyerno na di ay. Di ba maawawa na? Magsigi mo sige mo angkon-angkon, magsigi mo pasikat, magsigi mo asyum angkon-angkon nga kamo mo'y tinukod pag himan-himan. Bulingit pa mo sa igit. Dapat mauwaw mo. Oh. Karon napamatud-an bisan pa sa ako ang mga cross examine diha nimo, wa kay ipangtubag, magsigi kag object kay ngano man ang imong pagpamatuod nga usa ka buok kapitulo bersikulo di kabarog. Di kabarog oy. Kay og kamo pa na ay moingon ka nga og kami na. Karon naka-prepare diha nga mga materialis kami na. Kay ang definition sa gitawag og present tense bisag i-search para nimo sa ChatGPT, ang present tense mao ang on the spot pagatukuron ug ang iyang mga materialis na karidi na. Karon kay imo man ato man i-convert sa katawhan. Sa ato ba nakaridi na maong katawhan og si Kristo og si Jehovah nga magtutukod nakaridi na usab ang iyang pagatukuron. Pangunta na kay nakaridi man kinsa man na. Kinsa man na imo man gigamit. Di ba di na kamo tubag? Sa ato pa Time. Salamat sa tanan. Okay, bro. Elpidio. Birada. Okay. Wala lagi sagsaag yun. Saon? So sa Wala. masaan yun. Di magyud pod maka kulagi. Pautan na. Pautan na tayo. Okay. Ang pangutana ko man ako lang ning balik-balikon yung pangutana. Ang pangutana nako mo ni. Na kabay dokumento o referensya nga ikapakita nga ang 70 Adventist matupad mo kitukod ni Kristo. Na ba o wala? Naa. Mangutana kag asa. Ha? Genesis 2:1 padulong sa 5. Gihimo sa Dios ang kalibutan. Pag ikapito mipahulay siya og balaan. Unya Hebrehanon 4:10 ingon siya, ang makasulod sa maong kapahulayan muundang usab sa pagpamuhat sama sa gibuhat sa Dios. Kinsa man na mga 70 Adventist na. Daghang salamat sa imong pangutana. Sulod pangutana. Okay. True na po pangutana. Ang ako laging pangutana. Mr. Moderator? Proceed. Oh. Proceed. Ang ako laging pangutana, wala ko pangutana og nagatuman ba sa sugo o ang pangutana na nakakabay kapakita nga dokumento ang 70 Adventist gitukod sa Dios. Tubag. Ikategorikal bro aron nga maganahan ko mo tubag ba? Naa o wala? Ano ba? Balik ka.
Ay, buwan ba, ang pangutanan naa ba? Sa ito pa, ang atman, anak, wala. Kumplito ha, aron nga kanan. Naa, wala. Klaro ang pangutanan, naa ba? Oh, kung sa may tubag ni mo, wala, di, naa. Pero kay, pangutanan na, naa, di, wala. Ang atman nga na wala. Nindot magod na mayon Naa ba? Kay naa ka ba'y mabasa diha sa Henesis nga gitukod sa Dios ang 70 Adventist. Pag naalagi kay kanang iyang gitukod diha ang sangputanan ana matinumanon sa sugo sa Dios ug naghupot sa tinuhan ni Jesus pinadayag 14:12. Tanawan ko lang 70 Adventist og dili pa ni tinukod sa Dios ay magsupak-supak na sa kasuguan ba? Pareha sa inyo ako. Di ba? Oh, pero ang amo ay nagtudlo gid nagpromote gid siya nga tumanon ang sugo. Kay ngano man nag-ingon sa dito sa 14:12 sa pinadayag ania ang agdas sa mga mainantuson sa mga balaan nga nagatuman sa sugo sa Dios ug naghupot sa tinuhan ni Ginoong Hesus. Wala na si 70 Adventist na. Sunod pang tana. Sunod pangutana. Kadtong imo kana imong giingon nga sumala sa Henesis 2. Naabay mabasa ni Budeha ang Dios nagtukod og iglesia. Kumar. Ah, ba? Na, wala, tubag. Ano ba? Na lagi. Ginantay nga na. Kaya naman, ang iglesia diha nga iyahang gihimo duha ka tawo, kay magbutang naman ang iglesia kay duha naman. Musanay man na kana nga pagsanay niya kay niingon man siya nga nasa 1:28 nga go to the world and multiply sa musanay. Og kana nga iglesia ni sanay na sa tibuok kalibutan iyahan ang gitukod. Pero makita nimo kung unsa na sa klase nga iglesia, nagatuman sa sugo sa Dios ug naghupot sa tinuhan ni Ginoong Hesus. Sumala pa sa 2:19 sa ikaduhang Timothy, ang Dios nakaila sa mga iyaha. Nagdala og timbre o timaan. Oh, yeah. Next Ezekiel question. 20. Next question. Next question. Next question. Kay mato ba lagi nimo nga si Kristo nagtukod sa 70 Adventist. Ang pangutana nako nimo, asa man nato na makita nga ebidensya nga ang 70 Adventist gitukod ni Kristo. Asa man nato na makita? Okay. Asa na to makita? Naa sa Biblia, makita og mabasa. Sumala pa sa Genesis 2 padulong sa 1 padulong sa 5, ang Dios naghimo sa mong kalibutan. Nagsugod sa unang adlaw, ikaduhang adlaw. Oh, paabot si kapito may pahulay. Unya, niingon po siya nga ang makasulod, Hebrehanon 4:10, ang makasulod sa maong kapahulayan, muundang usab sa pagpamuhat sama sa gibuhat sa Dios. Kinsa man na? Ang iglesia nga matinumanon sa iyahang sugo, nga iyahang tinukod. Dili man pwede nga moingon nga tinukod ka unya pagkahuman, wa ka nagtuman sa sugo Next kay question. next question. Question, balikon gyud ako kanunay kay dili gyud wa gyud matunong ang iyang tubag sa akong pangutana. Ana ba diha sa Genesis 2 nga nagtukod si Kristo og 70 Adventist? Muna pangutana, may kakna wa man ko'y nadungog, wa ko'y nabasa po diri. Naa ba wala? Tubag. Okay, tubag na. Hindi ka maaw ka mo sabot. Kay ang Biblia, ang pagtuon sa Biblia, ganid to ganid. Kuan kining kutay-kutay ba? Oh, diha sa Genesis, naayang katawhan duha ka buok. Mudaghan man sa tibok kalibutan kay go to the world and multiply man. Puro yung tibok kalibutan. Ang iglesia nga iyaha ana, kana iyang tinukod kay mutuman sa iyang sugo. Lain po kayo nga maingon nga ako nakaila kaniya. Ingon si Juan. Kadtong nagaingon, ako nakaila kaniya. Apan wala nagatuman sa sugo sa Dios kanang tawhana pakako. Next question. Next question. Next question. Hindi na ko nabiar kay hangtod makahatag siya tubag. Oh my God. Katang sa Henesis lagi 2, naabay Diyos diha nga gatukod og iglesia. Tubag naa lagi kay ngano man kanang duha ka tawo diha lukop man as tibok kalibutan hangtod sa atong panahon karon. Unya, sumala pa sa imuhang teksto ganiya sa Salmo, si Jehova mutukod. Oh. Pag puno na sa kalibutan, iyang gitukod ang iyang katawhan nga mutuman sa iyang balaod. Kay di man pwede nga
ingon na nga ako nakaila di ako sa Ginoo. Pero panahubog na ako. Di man na pwede. Kay kadtong nagaingon ako nakaila kaniya, apan wala nagatuman sa sugo sa Dios, kanang tawhana baka ko Next question. Next question. Next question. Ako mang gipamahayag nga ang Seventh Adventist gitukod sa upat ka tawo. Ginganlan nako. Supakon ba nimo na o dili? Supako na ako na kay ngano man. Wa man ka nakapakita ganiha og referensya nga si Mrs. White mag-builder. Wala man. Ingon bitaw ganiha nga wala. Sabi na ingog wala di. Uyon na nila ako ng ingog wala. Duha na tabakakon. Sunod pangutana. Okay. Sunod na kong pangutana. Makini na ka. Kay imo man nga supakon nga ang Seventh Adventist gitukod sa upat ka tawo. Kinsa man ay ang nagtukod niya ng Seventh Adventist? Tubag. Ang nagtukod sa Seventh Adventist, ang Diyos gid mismo. Kay ang Diyos nagtudlo og pag-promote ingon pa si Kristo nga ang makasulod sa gingharian sa langit kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa kong amahan. Ato ang makasulod doon sa man. Iyang iglesia nga iyang gitukod. Di man pwede nga iyang luwason ang iglesia nga sulpot. Kaya sa manang iglesia nagmatinumanon sa sugo sa Dios og naghupot sa tinuohan ni Hesus. Pinadayag 14:12. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sunod nito ba? Sa mga referensya kay usa lang. Sa mga referensya nga ang Seventh Adventist gitukod ni adtong 1863. Imo nang tuan o dili? Dili na ko natuhan kay ganiha pagpangutana nako nimo naa ka bay referensya nga si Mrs. White builder ingon kag wala. Ikaw ba ingon ana? Nya tuod ko anang wala. Kada kong bilot-bot duha na tabakakon ana. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay ingon man ka nga dili ka motuo nga ang Seventh Adventist gitukod sa 1863. Kanus aman ay gitukod ang Seventh Adventist? Tubag sa panahon pas tanaman sa Eden kay ngano man kanang tawhana kanang katawhan di nga musana sa tibok kalibutan mahibaw-an na nimo og ang Ginoo mo'y nakaila sa mga iya. Ikaduhang Timothy 2:19 og ang kanang katawhana nga mga liya sa ngalan sa Ginoo mubiya sa pagkadaotan. Ang Katolikon biya din na sa pagkadaotan. Simbarag duha ka oras niya to din sa bulangan. Di gid pwede. Sulpot yun. Sunod pangutana. May sistema dito. Sunod na pangutana. Sunod to. Last question tayo. Last question. Sunod na pangutana. Kay imo Sunod magyong barugan nga ang Seventh Adventist sa tanaman sa Eden pagitukod. Naa ka ba mga ebidensya sama sa mga referensya sa Biblia wala man gyud. Naa ba o wala? Objection, Mr. Moderator. Last Objection. na tubag bro. Objection, Mr. Moderator. Kay assuming ang iyang question pala si. Kay ingon siya nga sa Biblia, wala mang yun. Assuming iyang question, Moderator. Counter, tay. Mr. Moderator, counter. Ayaw siya Tay. ipa-assume yan. Ipagtubag ako ang iyang. Tay. Paliho kong kontrol sa imong tubag tay. Pangutana. Ako pinangutana. Pangutana day. Otrohay imong pangutana. Ang akong pangutana, turon ko lang ang pangutana, kay maingon man siya, tinukod, gitukod niya sa ang Seventh Adventist sa Genesis 2. Naabay, kapakita niya nga ebidensya o referensya nga ang Seventh Adventist diha sa Genesis 2 gitukod sa Dios ang Seventh Adventist. Okay. Bro, paliho tubag bro. Okay, ang tubag, katapusang tubag, naa kaayo, dili lang ingon nga referensya kundi Bible reference. Nga kanang katawhan diha nga musanay sa tibok kalibutan, ang Dios maoy nakaila sa mga iya. Ikaduhang Timothy 2:19. Anya nag-ingon siya nga ang lig-on nga patukuranan nga nagdala sa timbre. Sa ato pa, sign. Unsa man nga sign? Ezekiel 20:12. Labot pa niini
gihatag ko kanila ang ako ang adlaw nga igupahulay aron mahimong timaan tali kanila og kanako aron makaila silang ako na nahigugma kanila. Lagi na i-sign. Mao na siya ang sign o timbre nga sa iyang katawhan nga mulukob sa tibok kalibutan. O, di ba? Okay, time's up. Time's up. Time's up. Ay, Okay. Ari na ta sa conclusion. Conclusion, himuon na lang nato nig 3 minutes kay nangatuog na tong mga audience. kapila, ikapila pa na akong barog. Conclusion na tatay. Okay, nakahuman naman ka sa imong rebuttal. Sige, i-5 lang, i-5 minutes. Nangatuog na tong mga audience tayo. Wala tayong mga audience. Strict, conclusion naman. Sa gilang, naapa. I-5 lang. Conclusion naman lang, conclusion. Lagi, conclusion lagi. I-5 na lang. Oh, five. Taas ang conclusion na to. Sige, 5-5. Conclusion na. Conclusion tayo ha. Moingon kita conclusion tayo. Conclusion na siya. Summary na siya sa tanang ipanglatag nimo. Dili na nga mulatag pagkaglain. Okay? So proceed tayo sa conclusion nimo tayo. Ako una bro. Una kayo si Bro Peter. Negative ang una. Okay, una si Bro Peter. Sige Bro Peter, proceed bro. Okay, daghang ngayong salamat no nga sa tibuok na mong debate ni tatay. Gikan pa sa iyahang unang teksto, pulpog. Wa jud ka barog. Kay nga naman gipangutana nako siya, ni sandig man din sa moderator objection. Nindot kay akong pangutana. Kasayod paano nakasabot ba ka ning imong teksto? Nakasabot na kuno. Kay nakasabot ka man unsa man present tense, past tense, o future tense. Ni object dayon siya. Kay wa na kuno siya gisgot ana. Kay nakasabot man ka, tubaga, yang itubag. Future na kuno. Ay future. Wa day ka kabalo day pagtuon day ka ng pulong nga pagatok nga magatukod. Future na nimo. Palpak na. Unang pangutana ana na. Thumbs down. Kaya nga naman, future. Pag ikaduha akong gi-explain, nasayod ka ba nga ang pulong magatukod is present tense? O ang definition, o ang scope sa maong definition sa gitawag og kanang present tense, mao ang nakaredy na tanan. On the spot pagatukuron kay present tense man. Unsa may nakaredy? Materialis, magtutukod, nakaredy. Magtutukod si Kambalay. Pangutana kay materialis, katawhan man Unsa man nga katawhan si Binti Adventist o Katoliko? Ni object na. Di makabarog. Tanawara. Sa imong usa ka buok teksto, gikulata diretso sa una pa lang pangutana. Wa jud ka barog. Di gyud. Naos Junjun Alcordon natago na. Wala nilawtay. Naulaw na sila. Nga naman, di makabarog ang maong teksto. Sunod. Diya sa Biblia kay ang imuhang teksto, ang imuhang pagmamatuod sumala man sa Biblia. Ingon na po kag wala. Aba, kabarog lay ka? O ako'y magpamatuod sumala sa Biblia. Sama gud karon gud. Pangutana ko nimo about sa Biblia, gitubag na ko tanan nga naa sa Biblia. Pero ikaw, hadlok na kamo tubag. Sa una nimong debate na to dito atong si Marboris mo ay moderator. Itubag pa nga sa David. Karon wala ka ni gamit og David, kinga naman. Nakamalay na ka nga magapos ka dito. Karon ingon na yung wala nitug anay kastinod nga wala. Sa to pa imo ra dai ni. Nya. Usab pa ka? Tagam ka. Luy kay ka. Ang imong trabaho, magsige na lang object, di na pud mo tubag. Di ba? Ing-ana ang ato ang debate karon ang kinatibuk-an nga summary nga kung atong ibutang sa isda pa samara nga isda kang bulinaw nga giasinan. Kay mo nagginamos. Wa na gyud. Di na gyud ka makausab pa. O makausab galing ka, ambot lang kinsa pa kay mag-moderator nimo. Kay antod ang moderator imuha namang debatihon ang moderator. Kay gusto ka ang imuhang rules mo imuhang ipalusot. Di ba? Niingon ako, ikaw pa schedule bisan asa, wa na mo dawat nimo kay nga naman nakaila na sa imuha. Nga na unta tay. Dapat magpakumbaba og pangutana tubag sa kategorikal. Nga na ang gitawag og kinatibuk-an nato nga summary sa ato ang debate. Dili kay musandig ka sa moderator, pag di ka makauyon sa moderator, debatihon nimong moderator.
butaan lang gid si Dan Maasin kay wa jud ka warning sa imuhang pagdebate nga imuhang na maghimo na kag imuhang rules nga di na kamuyon. Oh, di ba? Mao ni nga ang ato ang debate ron. This is the last nga debate nako kang Elpidio Birana nga nidaginot ko kay di na gid unta kuanin niya. Muprangka ako sa mga naminaw karon, niingon ako nga di na ko mukidebate nimo Brother Elpidio Birana kay wa nay moderator nga musupol pa nimo nga mag-moderator. Oh. Pero believe ko sa espiritu ni Dan Maasin kay naa siya gitawag og pagka mapailubon nga espiritu. Oh. Bisan og nag-ingana ka sa uban pa to, mayon og di ka magkasinabot ang dangon tan Oh, di ba? Pero si Dan Maasin naa siya espiritu nga mapainobsanon. Salamat ka. Pero di na ka makadebate sa kuha kay ngano man ang imuhang estilo sukad pa sa una hangtod karon wa gid mausab. Dapat upgrade ka. Kamao ka mo tubag. Oh. Ang imuhang tema nga imuhang gipangandaman, nakapangandam na kag unsay itubag ni ana. Nakapangandam na kag posible nga mao ni siyang question nga mulusot. Nawa, bagsak na ka sa unang pangutana. Ang pulong nga magatukod future tense. Ang future tense ka ng pagatukuron. Ana diya sa Genesis, Matthew. Thank you. May gabi og salamat sa tanan. Tay! Imo na po tay, last tay. Okay, ako na po. Tanaw ka na may dagan ng minaw na unsa ang iyahang style ni Peter Pindon sa among debate. Gasag-saag naabot na og future, naabot na og present tense. Uy, kanang pagtukod pagatukuron. Pwede man ang present tense, pwede po na future. Pagatukuron. Sa to pa, ugma, pwede na pagatukuron. Naabot na present tense, gasag-saag. Tama lang ha? O, mato pa, yan diyan ko ni. Sila ko nun sa si Bintay, sa basahon ha? Basahon ako ni sa Salmo 127, versikulo 1, mato pa rin. Gawas, kung ang Ginoo mao'y magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni adtong magtukod niini. Gawas kung ang Ginoo mao'y magbantay sa syudad, kawang lamang ang nagtukaw sa magbantay niini. Sila kun ni, kung sila mao ni, tinuod jud ay. Napiki. Kay Ginoo na madili nga kawang lamang ang gitukod tao. Sila ni, mao ni, yung kurbadayon na sila kun ni si Adventist, dili ang Roman Catholic Church, nagtinuod yun ay. Tanyang ko na siya, na sila kini, gipasabot ini, nga ang gitukod og tao, kawang lamang. No lang ha? Tanawa lang ako. Matupa niya, kay gitukod ko ng Kristo, kay naa sa Genesis 2, sa tanaman sa Eden, gatukod na ang Dios. Nya kinsay gitukod? Ang si Adan kunog si Eva kay daw ka tao. Unya naabay adlaw papahulay ato. Maghisgot ka adlaw papahulay. Tanaw lagi nga musupa sa gingok sulpot og piki ang Seventh Adventist. Unya kay matupan niya nagtuman sa sugo. Maabot na magsugo. Nga topic na to mao mang sulpot o piki ang Seventh Adventist, makahatag unta ka mga ebidensya nga kini na kuan dinhi nga tinukod kini Dios ang Seventh Adventist. Wala, moabot na yun pasuguan, moabot na og adlaw ipapahulay kini pahulay kuno ang Dios. Uy, niya pangutanan ako naabay mabasa diha sa Genesis 2 nga ang Dios nagtukod si Seventh Adventist na ako no. Bisag tanaw, bisag basahon pa, wala yun. Wala may Dios din yung nagkatukod o iglesia. Gayon na din nga ang Dios ni pahulay. Wa may sibindi din ang gitukod, wala gani bisag unsa iglesia gitukod diri sa Genesis. Yung mga tulad sa Hebreo 4, 10. Uy, hindi magbasa
anloy papahulay si dutan, magbasa og Hebreo 4, sa iluan ang bersikulo 8. Kasabot ta mga tawana, kay sa iluan dunong bersikulo 8. Unsa may giingon sa bersikulo 8? Lain ang adlaw. Hispot na adlaw gasagsaag, natulibag, subang klasiha nga debatidor. Tulibag-bag man. Mulayo mas topic. Ang topic, sulpot o piki ang 70 Adventist. Uy, mga ito na kasuguan. Naaba na sa tima. Nasulpot ang 70 Adventist o piki tungod kay wala magtuman sa kasuguan. Wala man na. Sulpot o piki ang iglesia. Dili ang pagtulunan. Kung sa mga gasaag man, muna'y saktong pagdibate. Oy, ay natadi, oy, mingon ka, ato na, minyato na sa pare, niya magkawatabang kung ano ba sa pagsulti sa pare, o tawaton, dili ba tumaw ipagka-istorya na sa pare. Tukob sa, kung ba, personal attack, ad hominem. Mao na nga, tingali, nakabantay tingali po ni ang moderator, si Dan Maasin, nga kini si Peter, magsaag-saag, mo itong ingon siya nga, kailangan usara ang objeksyon. Daghang yung objeksyon. Time. Alright. Daghang salamat mga igalag, mga igsoon og sa nagkakuan gyud na nakahuman gyud sa tuang nahitabong debate karon. Daghang salamat sa tung manog debate og salamat sa mga ideya ug mga punto no nga inyong gipamahayag karon.